Hi, bay. Ug sa tanang mga naminaw karon. Just call me Chloe. 27 years old na ko karon. O gikan ko somewhere in Visayas. Way back years ago, I had a relationship with a man nga I thought nga he will be my husband very soon. Let us call him Vlad. I loved him. Ug willing kong ihatag ang ako ang pagkababayi sa iya. Pero kanunay siyang mobalibad. Why? Gusto daw siya nga i-gift na ko siya ako ang pagkababayi after marriage. So kutob lang sa daw may sa kiss. Just a kiss kay never man ko nakatilaw. Ug walking fingers. Ug maabot gani kog panggunit siyahang bird. Ginakuha niya ako ang kamot. It's all yours. Stop that hands. Basig dili ko kapugong. Hana, he is the gentleman dyan. He showered me a lot. From stuff, foods, and surprises. He financed my expenses in school. Since I took engineering, kay dili man mi kotahan. Nag-engineering lang ko because I have a scholarship. And that was an offer, so I grabbed it. Pero siya, he was born nga wealthy ang pamilya. Architect iyahang mama o papa. Tulo lang sila ka magsuon. And he is the only son. Pinangga kay siya siyang mga ate, since taas siyang age gap siyang mga ate. Pero despite sa amoang kalahian when it comes to status sa kinabuhi, they love me. As their son did to me. Nagirespeto ko nila and treat me as their family. Every gathering sa ilaha, kay since si Vlad kaya nag-stayra sa house siyang grandparents due to some reasons. My parents and I are invited per me kay mga buutan ramasad ang parents sa mother ni Vlad. See? How grateful and blessed I am to have them. Until I graduated, nariyapon siya para suportahan ko. I took my bar exam, og siyapon. Since dungan mi nga nag-graduate, and luckily, nakapasar min duha. Happy kayo mi. Nag-celebrate mi silang house, og sa moasan. Pero gamay lang, kay medyo gipit pa mi ani nga time. Kay wala pa'y work ako ang ate. A month after, kuyog mi nga nanlarga ni Vlad since ilahang mga company na naman tanan outside sa Philippines. Ug nakasud ko sa firm sa iyahang daddy. Since lahi man sad og company iyahang mami. But naa sila'y common company which is gina-manage silahang duha ka anak nga babae. I am so happy kay for almost 1 year ko silahang makamot. Medyo nakapundar ko. Na ko'y house and land, ug sa hinay-hinay nakatigom ko. Nahawas na ko sa kalisod ako ang pamilya. Nagtukod ko gamay nga karinderya for my mama ug papa. Nanapod ko'y savings para sa kong plan nga house namo ni Vlad. I want to take all the responsibility of our dream house, bawi sad sa tabang ni Vlad sa kuha, adtong giskwela pa ko. All went well, until I found out kung unsay true color ni Vlad. Na siya'y own firm. Ug siya mismo ang ga-manage dito. Kana nga company is gift siyang family pag-graduate niya. Nedto ko siyang office because I have a plan to surprise him. Nagdala kog lunch ato na time. I feel something nga gikulbaan ko since it was my first time to surprise him for almost how many years na mo nga gakuyo. Anyways, wala gyapon mi nagpuyo sa usa ka balay. He insisted nga maglain para for me daw to have my privacy daw. Kay di pa man daw miminyo. So nisugot ra ko kay feeling na ko gentleman yud kaayo siya. Matog manggani siya sa kong kondo nga gipuy-an, but nothing happened to us. Ingon ana siya ka-controlling.
Sa mga taong nga anak ko sa 6th floor which is na didto ang iyahang office. Dako kay kong ngisi nga gapatubang sa iyahang door. Nanuktok ko pero walay motubag. Wala sad ko'y mapangutana nga sekretary niya because he don't have secretary man daw according niya. I don't know why. Gitry na kog open ang doorknob and luckily open ra. Nisulod ko and there. Instead of surprising him, I am the one nga na-surprise. Makita lang iyang living room from the door kaya wala nakatabon sa glass ang curtain. Nangurog ko pag-ayo. I saw him. Nga naay tapad, nga lalaki. Mura ko gibobuan og bugnaw kay nga tubig. As in, dugay kayo ni sink in sa kong utok akong nakita. They are both naked. Wana ko na malayan nga nabuyan na day nako ang lunchbox nga akong gibit-bit og nakamata sila. They are both shocked. Klaro kaayo sa angle nila. Nidagan ko palayo. Giluod ko nga galantaw nila nga parehas nga gahupo. He lied to me. Daghang nagsubay sa kong utok. Why? Nganong lalaki sad iyahang kadulog o nganong hubo sila parehas. Naabot ko sa kondo nako nga tulala. Minutes after anak, someone knocked the door pero wala ko nito ba. Kabalo ko nga siya na. Pero nakalimot ko lock sa door. Og nisulod siya. Huna ko siya gilantaw. Feeling na ko og lantawon na ko siya. Ludon ko. Nihilak ra ko. Ni-attempt siya gahag sa kuha. Pero nipalayo ko. Dayon nihilak na siya og sugod. Dayon galuhod. Moingon ta siya sa kuha og love. Pero ako siyang giingnan nga di nako tawagon niya ana. Kay luod kayo siya. Gusto ni Vlad nga mo-explain sa kuha. Pero gisyagitan ako siya. Nga pahawaon siya sa akong atubangan. I shouted as if mahurot na ako ang tingog. Ug nisod ko sa akong kwarto. Grabe kasakit sa akong gibati that time. Nakatulog na lang ko gumikan sad siguro sa kakapoy na ako hinilak. Nigawas ko para mo'y namog tubig. Pero naagi hapon siya dito. Ako siyang gipangutana kung nganong naa pa siya dire. O gusto na ako nga mauli na siya. Kay luod kayo siya. Pero gusto yun nga ma-explain ni Vlad sa ako. Pero ako siyang giingnan. Nga what do you want me to hear from you? Nga bayot ka. Dayon mi siyagit si Vlad. Og yes, I am. Mura kong nabungol sa akong nadungog. We've been together for so long. Pero karon pa nako nahibalan iyang true color. Kung kanus gusto na nako magpakasal siya. Hingon si Vlad nga. Chloe, dugay na. Since birth ingon ani nako. Pero nahadlo kong daddy nga di ko niya ilohon nga ilaha kong anak. I can't stand on my own feet before. Until I saw you atong college bata. Ako siyang giingnan. Ngano, gigamit reday ko nimo. Gipamalikasan yun na ako si Vlad. Hingon siya nga, sorry. Pero wala ti ka gamita. I learned to love you. Ang tanang gipakita na ko nimo. Kay tinuod to. Pero, I love you as my sister. I'm sorry. Naghilak na sad ko. Hindi ko kadawat sa kadugay namo nga karon pa nako nahibalan ang tanan. Garabi ra kaayo ko nahatag nga pagsalig siya tungod sa iyang gipakita. Pero nga naman. Ingon pa siya nga. Ang kadtong sa office kaganina nga imuhang nakita. He is my boyfriend. 1 year na miadto niya before ta nakita. Before ta nakaila.
Grabe jud nga dulot kay sa bukog iyahang paggamit nako. Sakita kayo. Gisabay mi ni Vlad ug nahimo kong extra lang niya. Niadto ko paingon sa kitchenette ug gisukan ako tanan nga kaluod nga akong na-feel adtong tungora. Nahinumduman nako how he kissed me. Pero gikan sa diay sa laing lalaki ang uban niyang laway. Luod kay akong paminaw adto. Thankful ko nga wa niya makuha ang akong pagkababae. Kay ikamatay gyud siguro nako. He then explained why naabot sa ing ato ang amuang sitwasyon. I can't say nga gipangwartaan lang siya sa boy, kay ang boy is rich boy. Lawyer sad ang boy. Masigurong nindot kayo ang pagkaplan ug pagkatago nila, kay lawyer man di ay ang iyahang boyfriend. Well ako, wala jud ko nakabalo nga ato di ay siya. Sakit jud kayo. Ug natandog akong ikaw. I love them. Pero nga naman, I love a man nga lalaki pod ang iyahang ganahan. Sumoto nga nanghipos ko sa kong mga gamit ug nagpass og resignation letter the day after nga nag-confess si Vlad about sa iyahang gitago. Ug grabing sukua kaayo si iyang daddy. Murag wala na ko'y pake about siya ha. Kay kung nasakitan niyang parents, mas kong nasakitan. Sumoto nga ni uli ko sa Visayas. Day by day, nadawat na nako hinay-hinay ang unsa may nahitabo sa kong kinabuhi. He's just a glimpse of my hurtful past na lang. His parents and sister are always reaching me out like before. Buotan lang gihapon sila. Mga 1 year na sad ang nilabay ug nahil nako. Nagkita mi ni Vlad for the last time para na may closure. Kay magpakasal na daw sila sa iyang boyfriend. Kay dawat naman sa iyang pamilya ang nahitabo niya. No heartaches na. Ug didto na ako na-confirm nga dawat na nako ang nahitabo. Siguro fair na sad mi. He used me to hide himself. Silbing bayad ay niya ang mga tabang nga nahimo niya sa ko. Sugod college until naka-work ko. Thankful man sad ko siya bisan pa sa mga panghitabo nga unexpected kayo. Sumoto nga nilabay ang panahon. Na ako'y best friend, si Bing. Usa ni siya ka maestra. Ningon si Bing sa kuha nga mga todami sa bar. Sumoto nga nagkasinabot pud mi kung aha dapit nga bar among destination. Then minutes after, naa na mi sulod sa bar. Ningon pa si Bing nga daghan kaayog mga Pepsi Cola dito. Pero ako siyang giingnan nga magwalwal rata, dili ta mamiga dire. Dahil nagsugod na may ginom-inom hantod sa naka-feel ko og tipsy. Nay nangabot nga upat ka babae og nadugangan ming duha ni Bing. Kay iyaham na itong kauban daw sa masteral. Maong kaila sila. Og hantod sa naay nangabot nga mga grupo sa mga lalaki. Aha ka dyan. I can't take off my eyes over them na yun. Siguro sugo sadto sa mga alcohol akong admiration sila. Nay isa ka lalaki nga naulahi o kauban rasad siguro adtong mga lalaki nga noon. He caught my attention. Sa nawong lako ga-focus. Literal nga gwapo siya. Ngit-ngit among dapit so it was too safe to study siya mga lihok. Gainom lang ko nga gainom until I feel drunk na yun. Di man ko broken hearted. But I enjoyed drinking samot naglami ang pulutan nga naasat ba. Bitaw. Ug hangtod, sa nakamata na lang ko nga naan ako sa isa ka kwarto. Medyo hangover yun akong na-feel kay sakit kay kong ulo o kalawasan. Sa pag-open ako sa kuang mga mata, siling akong unang nakita. Nakabangon kog kalit o gitan-aw ang palibot. Nakapangutan ako kung asa ko.
Mao ginay ako nasulti sa kong kaugalingon while checking if complete pa ba ko. Gibundak na kong lawas sa kama. Dihang wa may sign nga nakwaan ko. Kay wa man ko ka-feel og laing sakit. Except sa kong ulo nga murag mabuak. Nakapasalamat sa kong Lord nga kompleto pa ko. Nibangon na pud ko kay nakoy nadungog nga footstep nga padulong sa ako ang gihigdaan. Og didto, nakita nako ang usa ka lalaki nga half naked. Klaro kaayo nga gikan na liko. Ipunit nako akong unlan o gitabon nako sa akong nawong. Ingon pa siya nga, good for you, kay nakamata na ka. Nitubag pud ko nga, kinsa man ka, nganong naa ka dire. Tubag siya nga, blame yourself, not me. Tuga-tuga og inom, dili isulod sa tiyan. Medyo nisaka na judi ay ang mga alcoholic nga liquid sa kong utok. Nitubag pud ko niya nga, pwedeng mag-ilisa ka, bastos kay ka. Kung makatudloy sa mong parents o good manners, ayaw na dala sa kong atubangan. Nitubag siya nga, unsa may gusto ni mong buhaton nako? Isuot nako na imuhang sanina. Gisukahan nimo ako ang t-shirt. So ako parong sala. Tubag ko niya, dayon nga nung gidala man ko ni mo dere. Na ako'y kauban dito sa bar. Wala ko kailan nimo. Ayaw patakag pamunit unless you know the person. Nitubag po siya nga dili daw niya gusto nga magdala og hugaw na babae silahang balay. Mo nang diari ko niya gidala. Ug usap po daw, ako daw ang nihangyo niya. Og wala po siya kailan ako. So mag-shut up na lang daw ko. Sa akong kalagot, gihapak yun ako siya gunlan. Unsa yun siguro kahaiyang pagtuos ako. Ako pa man nooy ni hangyo para lang kuyugon niya. Sa mga to ang gitutukan o gitanaw yun ako ihangnaw kung kinsa yun siyang gwapuha para mamugos kog kuyog niya. Pero natameme ko gamay. Kay siya to ang guy nga nakita nako sa bar kadtong akong gitutukan sa entrance. Nibangon na lang ko o gifix na ako akong kaugalingon. Og lami kaayo managpa adtong tungora. Pero gapugong ragyod ko. Not because naka-admire ko niya, but because I want to become professional to settle down things. That's why gapugong ko. Padulong na ko nga mugawas sa kwarto. Pero niingon siya sa kuha nga, pangitag laing kapangwartahan ni mo next time. Sayang ka imuhang kagwapa kung magpadayon imong ingon ana nga trabaho. Gisigaan na lang yun ako siyag mata o gibundakan sa portahan. FYI lang yun. Kung kabalo lang siya, ana ako'y taro nga trabaho. Pero nahimaw ko nga hugaw na babae sa iyang pananan. Lagot kay ko nga ni Pauline. Sayo sa kabuntagon na bad trip ko. Gusto ko mobalik dito para sagpaon nako sa kong license o diploma. Wala pa gani ko nakatilaw og langit. Nahimo na hinuon kong hugaw na babae sa iyang pananaw. Kalagot na lang yun kayo. Ang gwapunta, bawi lang sad ang kabati sa batasan. 5 hours sad ko nga nakatulog. Wala na lang sad nako na contact si Bing kay na-drain akong phone o gi-charge lang nako before ko natulog. I want to clarify something o clear my name kung unsa may kababalaghang nabuhat nako adtong nahubog ko. Sa mga to nga murag naglagot kay ko og naulaw sa ako ang nahibaw-an sa giingon ni Abigail. Ang real name sa akong best friend nga si Bing. Ingon siya nga hawod daw kuno kaayo kumusayaw. Ug ako kuno'y nang hagit ato nga lalaki. Ako daw giingnan tong guy nga gwapo ra kay ka para mahimo kang bayo.
Motong gisayaw-sayawan jud kuno kaayo nako ang lalaki. Motong nahagit jud kuno ang guy. Mo nang giguyod ko sa lalaki paggawas sa bar. Daghan pa gyud kay sungog si Bing sa kuha. Kay nadiligan na daw ang ako ang sunflower. Ug nahimbisa na daw ang bangos nga 1990s pa. Pero wala man jud ko na kontento siyang giingon sa kuha through phone. Mao nang gipaadto nako siya sa balay. Pag-abot ni Bing sa balay kay smiling kaayo ug giistoryahan namo ang nahitabo. Now I know why naalaan ko niya hugaw nga babae atong lakihan. Nangutana kong Bing about the name of that man, but siya said kaya wala kabalo. Mga 5 to 6 minutes lang man go daw to nga encounter nila sa guy, kay nangguyod ko. Og hantod sa nawala na lang man sad siya sa kuna-huna. Wan ako nag-attempt ka mobalik sa bar, especially that bar, kay kaulaw ba di ay sa kong gibuhat. Busy naman sad ko sa kontrabaho tungod sa kadaghan sa mga projects. Og hantod, it was one Friday noon. Nara ko sa kong kwarto. Akong room silbi mo akong office. So every time I have something to do, wayod ko nagawas-gawas ana. Since naaman po'y mini ref man ko sa sulod, ug naay mga stocks man po nga foods. Day naay nanuktok sa kuang kwarto. Kabalo ko nga si ate yuto. I have my good memory and sense of hearing man sad. So kabalo kay ko if kinsa ang manuktok. Dayon isulod akong ate sa kong kwarto, nga naay dalang sudan. Dayon nag-istorya me, kay niingon siya sa kuha nga dapat naan ako siyang birthday. Kaya atong last birthday niya, nag-out of town man ko. Og dapat na ako siyang birthday, kay iyahang ipaylaila, iyahang uyab sa mo. Sa mo to nga nag-istorya me about sa guy, nga ipilaila niya sa mo. Based sa gistorya ni ate, medyo na-relieve ko, kaya gidescribe man niya ang lalaki, nga okay man kayo. Sa mo to nga nilabay ang pila kaadlaw, nabot ang birthday ni ate. Dito lang giheld sa mo ang karinderya ihang birthday, since wide space man dito. Nagpatabang lang pud mi sa mong igagaw para sa design since mao may iyang trabaho. Kay caterer man sila po. Para sad nga bongga ginagmay. Gamay lamang sad ang bisita kay close friends ni ate man lang ang naa. Apil pod si Bing syempre. Mga kaila, mga ninong og ninang ni ate. Ug ako ang kauban raman sa work. O pagkataod-taod, naabot ang lola og kasambahay nilang Vlad. Gi-invite na ko sila. Siyempre, dako sad biya ilahang natabang sa kuha before. Na mauli lamang dayon sila pagkahuman kay madto pa daw si lola sa ospital. Kaya na siya'y daily check-up tungod sad siyahang diabetes. Then around mga 5:30 na to, medyo dili na busy. Kay lagi, human naman namo pagpakaon sad ang mga bisita. Naligo ko kay feel kay nako ang baho sa singo. Nga nasapawan sa humot nga niluto nilang mama o papa. Neto ko sa balay kay ang likod sa mong karinderya, balay naman dayon na mo. Pero nayo'y distance gamay. Naligo ko og nag-ilis na. Dayon akong gawa sa CR, nasa di ay si ate dito o gikan sad naligo. Sumotong ining great na sad kog happy birthday sa kong ate. Wa ko siyang giingnan nga naa siyang kwarto ang ako ang regalo. Pero unya ra to, kay basin mo hilak siya. Nag-thank you si ate sa kuha. Ug nangutana siya kung anong wala na ako gi-invite si Vlad. Akong giingnan akong ate nga akong gi-invite si Vlad, pero tuwa siya sa laing lugar, sa house iyahang bana. Nahimo naman pud nako nga close friend si Vlad. At may changes na from call sign na love, nahimo na nga sisi. At first medyo awkward pero naanad naman lang ko sa kadugayan. Matured relationship na ba? Bitaw. So mato akong giingnan si ate kung asa na iyahang ipaylaila na mo. Tubag si ate,
Nga mga alas 8 pa daw kay nag-work pa daw. Ako pa siyang gibinoangan nga basin gi-scam ko niya. Ningon pa si ate nga na siya ipila-ila sa ko nga kaoba ni Leo. Iyahang soon to be bana daw, according pa niya. Ako pa siyang giingnan nga tarunga lang yun nang imong ipila-ila sa ko. Itubag po si ate nga wala may bayot nga police officer ata no. Then ikatawa siya og midagan padulong siyang kwarto. Ako po siyang gisyagita na wa ko gaingon nga naay bayot. Then ikatawa na lang puto. Sweto kayo si ate nga makataga ma-in love og balik. Labi nag sa bayot na po. Sa moto nga nag-ilis ko. Formal, fitted nga dress lang akong gisuot og nag-retouch ko gamay. Una ko niya ito balik sa karinderya. Nag-swap na sad mi ni mama o papa. Then kami na sad ang gatagad sa mga bisita. Nanay nangabot nga mga sakinan sa gawas. For sure ang jowa bells juto ni ate. Kay iya hamang gisugat. Sibing na lang sad ako ang gitable og pasangil og tabi-tabi. Nanulod na ang mga bisita ni ate og gipaila-ila sa dayo niya iyahang jowa bells sa muanibing. In fairness, maayo mamili si ate. Human iyahang gipaila-ila nilang papa ug mama. Pagkatod-taod, nay naabot nga tulo ka sakinan sa gawas. Gisundo sad sa uyab ni ate og gipasulod. Medyo ngit-ngit ang entrance namo kay giusab namo ang ambiance sa karinderya. Gidool ko ni ate og gidala didto kung asa mga kauban siyang uyab nga nakalingkod. Medyo daghan sila kay duhaman sila ka table. Dayon gipila-ila ko ni ate sa tanan. Hingon siya nga Chloe akong name og usa ko ka engineer. Single og ready to mingle na. Gitag sa tagisan ako og shake hands sa mga bisita namo og nagpaila-ila sad sila sa kuha. Dito na ko sa pikas unta makik-shake hands. Pero ni ongot ko. Dugay na to namong kita. Pero 101% sure ko nga mao to ang lalaki nga nag-insulto nako dito sa hotel. Nagtutok lang gid siya og nagtan-aw sa akong mga mata. Nga murag isog or unsa ba. Pa ako kasabot sa akong gibate. Akong kalagot og kapangot atong giingnan ko niya nga hugaw daw ko nga babae. Nawala tungod sa iyang naw. Good looking jud siya. Og didto, makaingon na sad kog balik nga gwapo kayo siya karong gabi una. Motong namugnaw akong kamot kay siya na ang next na akong ila-ilahon. Pero dapat silang ko. Na-remember na ako kung giunsa pag-describe ni Bing atong nahubog ko with this guy. Nabuang gyud ko kadali ato. Pero syempre dapat kulang ta as if wa ta kaila sayahan. Murag di na ako malihok ako mga TL padong niya. Feeling na ako nalanay ko while gatutok siya sa kuha. Then ingon siya sa kuha nga, nice meeting you again, Miss Chloe. Nitubag pud ko niya nga, just Chloe. Do I know you, sir? Sarcastic na ko na nga sulti siya ha og dapat ko mobalos siyahang mga gipanulti sa kuha before. Siguro natauhan na siya nga di ko bayarang babae. Same siyahang yunahuna. Nagtubag siya nga, Alexander Daycomis. Nice meeting you again. I gave my hand to him kay si ate murag giistadihan ako mga liho kung asa bay mas bet na ko aning kauban siyang jowa bells. Kuwao na unta na ako ang kamot. Pero, he hold it so tight before niya gibuhian. Gitanaw yun ako siya. Pero ni wink lang siya sa kuha. Mong nilakaw na lang ko palayo niya. Dahil niingon tong uyab sa kong ate nga. Asa man imuhang bet ani nila ma'am. Murag si Sir Alex Raman ang single dari karon. Di ba sir? Pero ni smile ra siya og niingon. Nga dili pa ko gustog commitment usab karon sir. Sa mo to nga gilingin ako siya. Dayon ni smile siya balik. Commitment usab? Medyo interesting iyang story. But I don't care na dyan.
Sa kadaghan namong pwede magkita, dinhi pa yun sa birthday sa akong ate. A piece of shame and attraction ako na-feel. I don't know what happened to me this time, pero I feel something different inside. Di na ako ma-explain kung kalagot ba ni or unsa ba ni. It hits me different tonight. I need a bottle of vodka. Sa moto, nga gilingi inako siya. Dayon, ni-smile siya sa kuha. Commitment usab. Medyo interesting yang story. But I don't care na siya. Sa kadaghan namong pwedeng magkita, dinhi pa yun sa birthday sa kong ate. A piece of shame and attraction akong na-feel. I don't know what happened to me this time, pero I feel something different inside. I can't explain kung kalagot ba ni or unsa. It hits me different tonight. I need a bottle of vodka, mga half case. Bitaw. Sa motong niadto ko sa corner, diin didto nakalingkod akong mga kauban sa work. After gipila-ila ni ate iyang jowa Bel sa Monibing, ni pauli lang po siya dayon kay gitawagan siya siyang nanay nga papauli una. Mangwa na ko'y kashiran sa kong gibate. Nilingkod na lang ko o gatabi-tabi lang mi sa akong kauban sa work. Dayon let's skip that vodka na lang. Kaya ang nasa mong table is Alhambra lang man o Tequila Rose ang naa. Sponsored by kauban sa work lang man po. Sa motong after pag-inom na ko, natem ko lingi diin tua dito silang ate. Naman sa kauban si ate, nga bali one table lang sila kauban sa uyab ni ate o ang mga barkada ni ate. Pero nakitaan ako sa Alexander nga naglantaw na ako. Tapad sa friends sa kong ate. Wala man pod ko'y na feel nga any strange man noon while nagtanaw nila nga nagistorya sila. Dito na medyo galain akong paminaw nga niagbay na ang friend ni ate kay Alex. I don't know why. Saba na kaayo silang table. Medyo gisapot o gamay. Giatik man ko pero bayot man hinuon. Pero nahinumduman ako ang giingon ni Alex nako nga dili siya gustog bigaon siyang balay. Mo nang diadto ko niya gidala sa hotel. Tungod siguro sa kong inom, dali kay ko gi-high blood. Di na siya ganahan og bigaon pero hilig og touchy. Atikon pa kayo. Nagyaw-yaw jud ko. Next year so kadali isa kong mga kauban og niadto sa CR. Medyo nagdugay ko kay nang hilamos ko para mawala gamay akong tipsy before ko nigawas. Plano na nako nga di na ko mainom nigbalik nako ug paaboton na lang nga mouli ako mga barkada. Ug muli ko sa moang balay. Nigawas na ko sa CR habang gasudlay-sudlay sa kumpo. Naman po'y laing mga nag-CR nga mga parente resod na mo. Pero mga hubog na ata. Nang hugas ko sa kong kamot dihang naay nitingog sa kong kilid. Nga nangutana kung nahubog na ba daw ko. Muradyog nalagpot akong kalag sa Pikas Planeta. Nawasan ko gamay sa kong pagkatipsy. Dali ragyod ko makulbaan kay hilig ko moinom og kape. Paglingi pa nako, kusog kaayo nag-flutter akong dughan. I feel my hand shiver this time. It was him. Nagtindog tapad na ako. Sa kadaghang tao dito, unsaon ako pagkabantay nga isa po day siya nga naa dito. Dayon nangutan na siya kung okay ra ba ko. Nitubagpod ko nga okay ra ko. Dayon nitalikod ko. Gusto na ko mobalos dayon ipamukha sa iya nga dili pagpamaligyag lawas akong trabaho. Sa moto nga nangayo kog sorry niya sa nahitabo last time atong sa bar. Nahubog radyod ko kaayo ato. Ug ako gyud siyang giingnan nga wala nako gibaligya ako ang lawas. Dayon nitalikod na jud ko
og nigawas na. Pero nadunggan ako siya nga mikatawa. Medyo nabastos ko. So para di mo dako akong tingog ug masud nako siya sa toilet bowl, ni diretso na lang jud ko sa table sa akong barkada. Igo na lang jud ko ni kaon og pulutan ug wa na jud ko nilantaw sa corner diin tua sila sa mga barkada ni ate og sa iyahang uyab. Gabi na jud to og naka-decide na nga manguli akong mga kauban sa work kay nagpasundo lang man sad sila mga bana or uyab. Dayon ni sunod na lang pud ko dayon og niuli na sa mong balay. Dayon natulog ko. Dayon milabay ang pila ka adlaw. Naniod to mi ato na tayo. Kauban akong ate kay gihatdan man mi og lunch ni papa. Tinangga kay Manila og syempre duha lamang pud mi maong spoiled kayo mi. Sa motong istorya mi sa akong ate. Nangutana siya kung naba daw ko'y napilian sa mga kauban siyang uyab nga silayo. Ningon po ko sa kong ate nga wala ko'y bet nila. Dayon naabot among chika ni Alexander. Ingon si ate nga gibulagan daw to si Alexander siyang uyab kay nasakpan daw siya nga naay gidala nga babae sa hutan. Mao daw nay ingon ni Leo siya. Nikatawa na lang ko kay wala ko kasabot sa kong gibate. Walay laing mo gawas sa kong utok. Wala ni cooperate akong ba para mo response ni ate. Nakainom ko og tubig sa akong nadungog. Unsa daw, mura jud kog natuk-an sa kong laway atong tungura. Ako ba ang reason nga nung nagbulag sila? Naiside sa kong utok nga gaingon nga lain to nga babae. Pero nasa side sa kong utok nga basin ako jud to. Naghilom na lang jud ko samtang naminaw ni ate ug wa na nasod tanan sa kong utok iyahang mga gipangsulti. Nisulod ko sa kwarto og gidayal ang number ni Ping para i-share nako sa iyaha akong nahibalan. Mura kog na konsensya gamay. Ako ra ba jud ang hinungdan nganong nadala ko ni Alex sa usa ka hutan. Nakaahat kog adto sa simbahan o giampo nako sa tanang mga santos nga di lang unta ako ang nakita sa uyab ni Alex nga kauban sa usa ka hutan. Nahadlo kay ko, daghang what if sa akong utok. What if ang kauban ni Alex dito sa bar ang musugid nga ako ang kuyog ni Alex sa hotel datay. If ever ako man. Kaulaw lumang gyud og mahibal-an ni ate akong magipang buhat nga kuyog si Bing. Giampo jud nako nga unta di nako mailhan sa mga kuyog ni Alex dito sa bar. If ever nga magkasugat amo ang mga landas. Dayon mga tuman sad ang niagi nga wala nagsugat amo ang landas ni Alex. Nagpasalamat jud ko nga nadungog ni Lord ako ang mga pagampo. Nabisi na sad ko kay sunod-sunod ang project nga gina-release ug wala na kay may time nga magkita ni Bing kay busy sad siya sa iyang trabaho. Nako sa kong kwarto ato nga time ug naay nitawag nako nga unknown number. Ang ako ang kauban di ay. Hingon siya nga naa daw may bag-o nga project. House renovation daw. Ug kani nga time ang tag-iya kay tua sa gawas. Sumoto nga gisugdan dayon namo ang pag-renovate. From time to time, gina-update namo ang client. Then one time, ningon ang client namo nga paanhion daw niya ang iyahang kuya. Sumoto nga nakurat na lang jud kaayo ko. Kay naay ni Huno nga sakyanan sa gawas. Paggawas sa lalaki, siya jud. It was him again. Yes, si Alexander nga malditong mayabang. Nibalik na sad akong na-feel nga mixed emotions nga nilingi siya sa kuang nahimutangan og niduol. Nagpanulon yun ko sa kong laway. Gawas nga lami siya. Lami sad kaayong mahimong invisible. Nganong mahilig man kaayo ang tadhana nga ipagtagpo miani niya. Sumoto nga na good morning siya ug na good morning pud ko.
Nangutana ko niya kung siya ba ang brother sa mong client. Nitubag pud siya nga so ikaw di ay ang contractor diri. Kaligi kay gitubag pud niya pangutana ang ako ang pangutana. Magpaila-ila unta ko siya ha, pero giputol ko niya. Kaingon siya nga nakaila na daw siya nako ug dili na kinahanglan nga magpaila-ila na sad og balik. Feeling nako kay maldituhon gyud siya. Kanang walay batasan ba. As in, naglagot gyud ko. Sumoto nga while naa si Alex dito sa balay nga amo ang gi-renovate, ang ako ang kauban ang iyahang perming kaistorya. Galikay jud ko niya. Nagsumangil pa kog tawag ni Bing para makalikay ko og istorya ni Alex. Pero gipaabot yun niya nga mahuman ko og tawag. Dayon nakiistorya siya sa kuha. Gusto niya nga mangayog number sa kuha. Pero wala yun na ko hatagi. Pero pagkagabi na ay nanawag na ako nga number lang. Sa ako pa yun nga personal number ang gitawagan. Ako na lang gitubag kay basig importante. Wala man pud ko ginatawagan sa kong personal number kung dili importante kayo. Sa moto pagtubag nako nangutan nako kung kinsa siya. Nitubag ra pod siya nga, "Good evening, Miss Engineer." Nisigan na pod akong mata o gadram akong kasingkas. Kay bisag wala siya gapila-ila. Nahibaw-an na nako daan iyahang tingog pa lang. Si Alexander Juto. Nagpa-as if pud ko nga wala ko kaila siya. Sunungutan nako kung kinsa siya. Nitubag pud siya nga gi-introduce daw niya iyahang kaugalingon. Ikaduha na. Tinungutan ako niya kung siya gikag number nako. Ningon si Alex nga dili na daw to importante. Naa daw siya kinahanglan nga isulti sa kuha. Mo nang gusto siya makikita sa kuha. Ako siyang giingnan nga pwede na niyang isulti sa kuha mintras gatawagay pa mi. Diningon si Alex nga naa daw siya iuli sa kuha. Mo nang kinahanglan daw may magkita pagkaugma sa gabi. 9:00 daw. Ako siyang giingnan nga please stop na. Enough na akong explanation, sir. Tubag si Alex nga okay, ihatod na lang ni nako sa inyo ha. Unsa man. Motong nahilom ko. Unsa may ikaingon ni ate kung muanhi siya sa balay. Unsa may ikaingon nilang mama. Wala sila kaila ni Alex. Unyag mo kalit lang tog abot dari sa mua. It's a big no jud para nako. Nitubag siya. Nga okay. Silence means yes. Pero niingon ko nga mo anha ra ko. Ayaw anhe dere sa mua. Niingon pa si Alex nga good. Please be on time ha. Dili ko ganahan og late comers. Pagka-demanding na lang siya. Sumoto nga niadto ko sa restaurant nga giingon ni Alex. Pag-abot na ko dito, nakitaan dayon nako si Alex. Nangutan ako niya kung unsay gusto niya. Kung unsay gusto niyang iuli o kung unsay gusto niyang iingon sa kuha. Pero niingon si Alex nga, relax lang. Lingkod sa. Mora man ka gilagas. Paglingkod nako, mangutana unta ko niya kung unsay iyahang iuli sa kuha. Pero niingon siya nga mangaon sa dome kay gigutom siya. Pero ako siyang giingnan nga dili na nako na problema, sir. Mianhi ko dere kay gusto ko makabalo kung unsay iuli nimo sa kuha. Pero wala ko niya tagda. Naglibot-libot na yun akong kalagot sa kong utok. Then gitawag niya ang waitress para mag-order na siya. Nangutana pa siya kung unsay gusto na kong kaunon. Pero nitubag ko nga busog ko. Imbis lami kayo ang mga pagkaon sa menu, wako ganahi nga mo-order.
Ipasagdan ako siyang siyaray mukaon. Nangutana pa siya sa kuha nga sure ba daw ko nga busog ko. Ako siyang gitubag nga sulti dayon si Montoyo. Napakoy adtoon nga importante. Napakoy mga trabaho. Pero nitubag si Alex nga bayaran ti ka. Pila man ang kinahanglan para mo spend kag time kauban ko. Mayabang jud kayo siya. Pero ako siyang giingnan nga let's be professional, sir. Sultaden ko si Montoyo. Dayon na gikuha nga gift bag si Alex. Dayon gihatag niya sa kuha. Niingon pa siya nga barihan daw na ako. Pag-abarage na ako kay nisiga na sad akong mata. Nakita na ako ang Andes sa sulod. Bisan pagdili na ako simhuton, feel na ko nga ako atyut to. Ulawa lagi. Nganong naa maniniya. Then utan ako niya kung anong gihatag to niya sa kuha. Ningon si Alex nga ako daw to. Ako pa siyang gipangutana kung unsa siya ka-sure kung ako pa ni. Diniyon si Alex nga nabilin daw to nako didto sa CR sa hotel. Ako siyang giingnan nga base na sayo pra siya kay dili jud ni ako. Dayon ni dool si Alex na ako og ni honghong siya sa kuha. Kinahanglan pa ba na akong ipahinomdom si Moha nganong naabot na sa CR imuhang Andes. Namarog jud akong balahibo. Wala na lang ko nitingog. Ako na lang gikuha ang gift bag o gibutang na lang sa kong kilid. Ningon pa siya nga by the way, nice black lace Andes. Dahil nikatawa siya og niinom og juice. Namula kog ayo siyang giingon. Sala jud ni sa limnon. Di na jud ko mousab og hubog-hubog. Bahala na. Wala na lang ko ni ime kay basin mas modako pa ang kaulaw nga ma-feel nako. Pero sure pud ko nga ako agyo to nga Andes. Na ako'y extra permi sulod sa kong bag bisan asa ko mo ato. Init sad biya labi nag mag-survey. Unya the whole time kay babad sa init. Then kalit lang na meeting. Dapat ready ko. Pero na, ako ang extra nga Andes is for my work only. Dili para niya. Nganong wa man jud ko kahinumdom nga nag-ilis kog Andes. Well, wa man sad gani ko kahinumdom sa akong mga gipang buhat that time. Dinikalit lang tingog si Alex nga. Mangayo da siya sorry sa kuha kung unsay nahitabo last time. Di daw niya intensyon nga pasakitan ko or insultuhon ko. Nitubag na lang pud ko nga okay ra. Huwag nangayo pud ko sorry niya. O siyang giinagbalik nga hinubog ra jud tong ako. Diniingon pa si Alex nga next time daw, dili daw ko moinom kung dili kaya sa akong lawas. Unsa na lang daw kung lain ako ang nakuyo. Dayon ni concern siya kalit. Nga murag ni kalit og tuyok ang bulan. Og niingon pa siya nga dili daw siya bayad. Kaluparon jud ko sa kaulaw og ginayhinay niya pahinomdom sa kuha ako ang mga gipangbuhat. Then ako siyang giingnan nga sorry kayo sir. I didn't mean to say that jud sir. Hubog jud ko ato. Sorry kay sir. Tiningin siya, formal ra kayo ta. Just Alex na lang miss. Ug kalit ra kaayo na usab ang temperature sa palibot. Bura ganina lang kay gaaway-away miya. Yes, kalit ra jud kayo. Pero mas nakalitan ko nganong nikalit lang ko ka-comfortable niya. Ug ako siyang giingnan. Ngayon ako ate, nga ga-break daw mo si mohang uyak. Tungod kay naa siya'y nakita nga naa kay kuyog sa hotel. Tubag siya nga, yes.
Ang iyang best friend kay nakit-an ko nga giagak ti ka padulong sa elevator. Sumoto nga akong giinan si Alex nga akong istoryahon ng iyang uyab para ma-explain nako kung unsay nahitabo ato nga time. Pero niingon si Alex nga no need to explain na. Okay na daw siya, nga nakabalo daw siya sa reason. Ako siyang giingnan, nga sorry kayo an. Unta, di ni mabot kay ate, nga ako ang reason nga nung naing ato mo. Kulang na lang jud nga muluhod ko, nga nagpakaluoy niya. Di man istrikto akong ate ug parents, pero ang chismis kay mahadlo ko. Nitubag si Alex nga, of course, pero na ay usa ka condition. I can promise you about ana. Gusto na ako nga makauban ka sa reunion namo sa alumni. With that, makabayad na ka og di jud maabot si mong ate ang about ani. Nakinong bogahat og tubig siyahang kondisyon. Bisan asa na lang naabot among istorya og nagkaistorya pod may about sa renovation. He's a type of a man nga arrogant but naasad ay siya ay good side. Depende sa kondisyon sa iyang pangutok. So mato nga gihatod na ko niya paulit. Ningon ko niya nga thanks sa librean. Nitubag po siya. So next time na sad, I'll text you later. Inig-abot na ako. Good night. Ni-smile na ko og pagawas na ko siyang sakyanan. Og niingon siya nga, imuhang Andes, ayaw na kalimta. Dahil ni katawa siya. Naapod siya jolly side ay. Abi na ko stricto jud siya all the time. I feel so comfortable naman oy. Murag dali ra kay ko gihimuan og nindot nga story niyan. Siguro na-notice na niya nga hapit ako mulapas sa kalendaryo. Mong gipaspasan na niya. Sa tao pa jud nga malituhon, pero gwapo. Thank you Lord for this blessing. Mao'y paglarga ni Alex, masay pag-abot ni ate. Mayo na lang wala sila gaabot. Nang hilamos ko para sad ma-relax akong noo. Dayon, ni-ring ako ang phone. Si Alexander. Nag-text siya nga good night daw. Ug naan na siya sila. Wala na lang ako nag-reply pero I found myself nga nag-smile na po. Hambot nga no. Gisamok-samok dyan ako si Bing o gistoryahan ako siya sa among panagkita ni Alex. Ang bruha kay kalas kay emoji. Through chat lang mi kay past midnight naman to. Madistorbo silang mama sa pikas kwarto. Sumoto nga consistent na among text and call ni Alex this time. He keeps on reminding me nga mukaon jud ko. Mga 2 weeks pa pud biya sukad na tarong among buot pa. Pero yung ani naman akong na-feel nga comfortable na kay ko niya. Usahay mo kalitan siya abot sa renovating area. Magdala og pagkaon kay sugo daw siyang sister. Din mabalik lang po dayon siyang work. Plain friend lang jud mi ato. Pero gihatagan ako og meaning tanang care niya. Dili na ko teenager pero naka-feel gihapon ko butterflies sa akong stomach. Every time nga mag-text or magtawag kay me. Ug hantod sa niabot ang time silahang reunion. Gisundo ko niya pagkagabi ana. Ang akong suot kay dress nga match silahang theme silahang reunion. Black and white. Pagawas niya sa sakyanan, kagwapo gyud niya. Bag-ong tupi. I can't keep my eyes looking at him. Mura bagi magnet. Maay na lang dim ang light maong dili kayo halata. Pag-abot mo sa usa ka resort, isugat din may o good evening sa mga invited sa dito. Dayon gi-introduce ko ni Alex, nga friend ko niya. Pero gikansyawan noon nila si Alex, kay imposible daw. Pero tinuod man nga friend rami. Then excuse si Alex kay kaihion daw siya. While taking pictures sa palibot, nainidol na ko nga babae. Slim, gwapa, ug taas. I think taga Dalungan lang ko kung sukdon. Then naghaimi sa usag-usa og nagpaila siya nga siya daw si Shane
og ex nga girlfriend ni Alex. Dagan kay siyang pangutana sa kuha o gitubag rapod na ako. Pila ka oras sa nilabay na mauli na pod me. Gihatod ko niya sa mua. Nalipay man sad ko og nag-enjoy ko ato nga time. Diningon si Alex nga next time na sad Miss Engineer. Ako siyang giingnan kung naa ako'y vacant na time. Diningon siya nga di ba hapit naman mahuman ang renovation sa kitchen ni ate. Nitubag ko nga siguro mga 2 weeks na lang kay finishing naman lang ang kulang ato. Nga naman. Diningon si Alex nga nada siya'y plano nga ipausab ang iyahang guest room kay medyo gamay ra daw. Gusto niya nga ako ang engineer. Ako siyang giingnan, mag-set tag schedule anaan. Pero dapat na ananay bayad ha. Humanabi ako bayad sa kong utang nimo. Dahil ni katawa ko. Diningon si Alex nga of course, kanus aman nimo doon. Ako siyang giingnan nga i-text lang na ako akong email sa imuha o isend lang ang picture para malantaw na ako. Pero ningon si Alex nga wala na siya time para mag-picture kay busy daw siya. Gusto niya nga personal daw na akong atuon. Ni okay rapod ko pero wala ko misaad kung kanusa kay daghan pa kong kinahanglan nga buhaton. Pero ingon man pod si Alex nga willing to wait daw siya. Sa moto na good night ko niya og nigawas na ko sa iyahang sakyanan. Pagsunod ako sa balay, nakitaan ako kong ate nga gangisi-ngisi. Nangutan ako og naunsa siya. Ingon si ate, ikaw ha, may tinatago jud ka na ako ha. Others kayo, dili mag-share. Nikatawan na lang ko niadto ko sa kitchen og ninom og tubig. Dayon nagistorya man ni ate. Gisugid ako sa iyahan tanan, pero katong first encounter namo ni Alex, wala gyud nako gi-share ni ate. Sa matong everyday and night namon text and call ni Alex. Friend na sad mi sa Facebook, mo nang naa na po'y video calls nga nahitabo. Dili na ko ma-deny nga I am slowly falling for him. Nga wa na ko nabantayan. It's just different na wa mas siya nagpakita og motibo nga same na feel since casual lang ang amuang panag-istorya. Og hantod sa nahumana ang project namo. Nakikistorya kong Alex about sa iyahang plano nga iyahang giingon ako. Pero ingon siya kinahanglan daw na akong i-check sa daan. So moto nga ni okay lang pud ko. Dili man pud ata ako niya i-salvage kay igo raman ko mo check siyang guest room. Pwede na yun magminyo si Alex kay naa naman siya kaugalingon niya nga balay. Napoy stable na work. Sa motong ikuha ko niya sa balay og nag-travel me padulong siyahang balay. Natingala ko nga nung same way ra among giagian kung asa ang location sa house yang ate. Siguro silingan sila no. Dito na ako nakapangutana siya nganong tungod mi sa balay siyang ate ni Honong. Hulingan si Alex nga iyaha daw tong balay. Ako siyang giingnan nga abi na kog siya tong ate. Pero ningon si Alex nga iyaha daw to. Dili daw siya satisfied sa kadak-on siyang kusina. Maong gipa-renovate daw niya. Ingon siya nga iyaha lang ate iyahang gipapangita og engineer kay busy daw siya. Ug di man sa daw kuno pamahayan ang gikuha nga engineer siyang ate. Kay satisfied daw kayo siya. So mo to nangutan ako niya kung sa sugod pa lang ba kabalo na siya na ako ang engineer. Ingon si Alex nga nakabalo lang po daw kuno siya katong pag-adto na niya sa balay. So mo to nga ni diretso na mi siyang guest room. Okay lang man ang gidakon og match resad sa kitchen. Gi-check bi anako ni daan og ma-match ba siyang kitchen ng whole area sa balay. Nakunahon na ako nga kung gusto jud ka siya ipa-check ang guest room o gusto lang siya makakita na ako. Feeler kay ko. So kay wala man ko'y nakita nga changes, nag-istorya na lang mi. Nagpa-deliver mi og pagkaon dahil nigawa siya kadyot kinipalit og mga ilim nun.
Mga ilim nun nga dili ra kayo hard iyahang gipalit. Pampahilis lang daw sa mong gikaon. I don't know why kung anong nakiinom siya. Nangita yun siguro siya og paraan para mapakita ako ang wildness. Pero ambot lang jud ba kung anong na-share nako siya ang about namo ni Vlad. Ug unsay reason nga nung nagbulag ni. Sa moto nga ni katawa si Alex ug niingon nga now I know kung anong gitawag ko nimo bayot that time. Ang pampahilis nga mo ang giinom, nakakos sa kuha og ka-tipsy, apil na pud niya. We started to talk about dirty topics na. Nagkadugay na mo nga istoryahanay na kinahinay na siya duol na ako. Dali ra kay nanginit ako ang kalawasan. Samot na siyahang mga tinanawan o tinutukan sa ko. Dayon, gikalit lang ko niya o kiss. Kiss nga sinulaay dyan. Saksi ang sofa sa kawal sa ihang kamot nga bisan asa na lang ni kunit. Hangtod sa ginay-hinay na niyag sulod ang iyang kamot sa kuang sanina. O dito ni hunong sa kundugan. Dayon nag-continue ra siya sa pag-kiss nako. Og nakamoon jud. Pero padayon lang gyapon siya sa pag-kiss nako. Wala ko kabalo nga inani di ay ka-exciting. Ingani kalamin. Mawala na dahi si manguna-huna ang hantungan sa tanan. Pero ni undang siya. Pero wala niya gikuha iyang kamot. Nga gadula-dula sa kundukan. Ug ningon siya nga, what if i-prove na ko nimo nga dili ko bayan? Okay ra nimo? Ug tungod sa iyang pangutana, mas nanginit ug maayo. Wala na ko kabalo kung ano, pero niingon ra ko nga go. Dayon gihubo na niya iyang sanina o gihubuan na pud ko niya. Iyahang gikisan ako ang forehead. Paubos sa akong nose, then sa akong lips. Ug hantod sa nipaubos pa. Ug na-feel na lang nako nga iyahang gidulaan ang akong dughan gamit iyahan dila. Mura kong mabuang ngadto. Dili na ako ma-explain ang ako ang na-feel. Hinahinay nga naabot iyahang kamot. Og dito ni samot nga mura gigukod nako sa ako ang ginawa. Iyang gidulaan ang ako gamit siyang fingers. Ug saba na kay ko adto nga time. Grabe na akong ug hantod sa iyang gisulod ang iyang middle finger sa ako. Nihunong siya og nangutana kung kumpleto pa ba daw ang ako ang V-card. Maingon na ko o. Then nangutana siya sa kuha kung muundang ba mi. Pero ako siyang giinan nga magpadayon na. Giganahan kay ko sa kong na-feel o bahala na si Batman. Nag-enjoy jud ko sa feeling nga iyahang gipa-feel sa ko. Wala jud ko gamahay. Iyahang gisulod ang iyaha sa ko. Hinay-hinay. Sakit day no? Pero nagkadugay, nagkalami man po. Bawi-bawi na ang mga kasakit. Kaya sa wakas, nabisbisan na jud ang disyerto for almost how many years. Dugay-dugay pud minahuman. Akong kakapoy sangko sa langit jud. Nagpahuway ko sa iyahang mga bukod.
Dali ra pod kay siya nakatulog ug ako gabuka lang gihapon ang mata. Sa katipsi lang ba kaha gihapon eh. Friend lang mi. Dili na ko siya boyfriend. Pero naanay nahitabo na mo. What if maboros ko? Unsa man. Papa as a friend nandiyan siya. Dayon nakamata siya. Og nakamata pud ko. Nga naa gihapon siyahang mga pukton. Dayon nikalit lag ingon si Alex. Og sorry. Ako siyang giingnan. Parehas lang ta nga nadala sa tentasyon. You're not sorry, oy. Naunsa man ka. Pero nitubag si Alex nga. Boros si Shane. Nikalit akong bangon sa akong nadungog o wow kabalo nga nung nasakitan kay ko. Siguro kay after sa mong gihimo. Naaday siya'y confession nga isulte. Ningon si Alex nga niingon daw si Shane nga siya daw ang amahan. Grabe nga lami na kayo ihilak ato nga time. Yes, tinuod. Nga na-fall na ko niya. Pero sa ulahi, hingani day may tabo. Ako siyang gingnan, nga huy, okay ra ko man. At tua si Shane, magkapamilya na kaal. Lami na kayo ipagawas ang tanan akong luha. Pero I fixed myself, huwag nag-ilis ko. Di na ako kaya akong na-feel. Sala, jud ne sa ilim nun. Nga nung naabot na sa dmig ingon. Nangutana pa si Alex kung okay ra ba ko. Ako siyang giingnan nga don't worry about me. Oy. Safe man pud ko karon. Siguro nakasabot lang dayon siya what I mean about safe. Ako kay wa kasabot sa kuno feel. Then ako siyang giingnan nga ihatod na ko og kalimtan na lang namo kung unsay nahitabo sa moa karon. Dayon nag-ilis na siya. Ug iya akong giatod sa moa. Wala mi tingugay duha, hantod na abot mi at bang sa mga balay. Nigawas ko siya sa kanan ug nag-goodbye ko niya. Pero ni-smile lang siya. Lamian na kayo imaoy atoy. Grabing sakita. Murag masakit pa man atong nahibalan nako nga bayot si Vlado. One of the most hurtful thing to remember dyan. Sakit kayo. Sumotong after atong hitabo, wala na ko'y nadawat nga text or call gikan niya. Dili kay ko ka-focus sa kung mga ginabuhata to. Pero may gani na lang, kay nalampasan ra na ako. I feel sorry for myself, oy. But wala ko'y regrets sa nahitabo sa mga. Honestly, gapaabot gihapon ko, nga basin magparamdam siya sa kuha. Bisan lang mang mangumusta, pero wala dyan. Wala ko ga-ilis og phone number, wala ko ga-deactivate sa kong social media accounts. Para easy ra niya nga kontakon ko. Pero naabot na lang ang isa ka semana, wala gihapon siya nagparamdam sa kuha. Og wala jud ko kaagwanta, og i-share na ko ni Bing ang nahitabo. Thankful kay ko nga naa siya para i-comfort ko. Ipaagi lang niyag joke ang mga kasakit na ko. Ang ako mga problema mahanaw rag kalit ani ni Bing John. Wajud ko gamahay nga nahimo na ko siyang best friend. Close man pod mi ni ate. Pero not the whole thing and a bundle of chikas ako ma-share niya. Ug hantod sa medyo busy na sad ko. Pero dili sa mga projects, pero tungod sa umaabot na Christmas party.
Though dili pa pwede ang gatherings this time, pero nangita amigway nga magpahigayon amo ang Christmas party. Then gi-invite ko ni ate nga mag-attend daw mi og Christmas party. Iyaha kong kuyugon kay na-injured man iyahang pikas bukton. Nasobraan daw hilot og naipit ang ugat, according pa niya. Dili siya makadrive sa sakyanan, maong iyaha kong dalon. Ang Christmas party di ay kay sa ilahang kalayo, sa uyab ni ate. Sa moto nga nananghid mi nilang mama o papa nga manggika nami. Pag-abot na mo sa police station, timing sad nga naa na sila yo. Og hangtod naabot may sila ha og gipaylaila sa family nila yo. Swertiha kaayo ni ate. Nasa na mga kauban ni Leo sa work. Nagpaabot jud kong Alex nga moabot. Pero wala mang gihapon. Gimingaw ko niya. Bisan lang unta magkaistorya mi. Okay naman unta ko. Or di ba gani, bisan makita lang nako siya. Di dyan na ako madinay nga in love na jud ko niya. Murag dali ra kayo. Nagbulag mi ni Vlad nga wa joy na sangit sa kong mataw kasing-kasing. Nganong kay Alex pa man. Og hantod sa nahuman na may pangaon, og naay inom-inom. Gihagad na nakog pauli si ate para sad makapahuway nami kay 30 minutes away biya ang amo ang balay. Maabdan pa may curfew basin madiretso pa may sa police station og dito makatulog. Sa moto nga naa nami sa sakyanan og si ate kay nasa backseat. Kay naa may mga bring house sa front seat nga tapad na ako. Mas pinangga pa ni ate ang bring house kaysa sa iyahang bukton. Dayon, naay niabot niya sakyanan og ang color kay black. I know nga kang Alex juto. Og ako masayo. Dayon ni gawas si Alex siyang sakyanan. Pero, ni gawas pod si Shane. Hot ya kong dughan oy. Nibabay pa na si ate kay Leo ug didto nakalingi si Alex. Nakita ako niya. Pero walay expression iyang no. Ug wala joy pagka-excited nga nakita ako niya. Ang akong smile kay napulihan og kagool. Kinsa raman pud ko, di ba? Unsay reason niya nga nuwa niya gisultidan kang Alex about sa iyang pagbuntis? Or nakahibalo na ba si Alex nga buntis si Shane nato? Gasakit na jud akong utok ato nga time. Wa na jud ko kahibawo unsaon ako pag-compose akong kaugalingon. Nganong ato pa man niya gisulti after sa nahitabo na mo? Unsay purpose niya? Mobalos lang tungod kay nagkabulag sila. Sa moto nga pag-abot na mo sa balay, gi-black na ako siya. Di uso sa kuha ang bali-bali og SIM kay na dito ang nakasalalay akong trabaho. Wala jud siguro may dapat pang istoryahan. Wa man sad may angay istoryahan, di ba? Experience lang to. Gihatag na ako akong pagkababae sa usa ka lalaki nga bag-o pagani mi nagkaila og nagkasuod. Sa mga to, nga pagka December 27, 2020, di jud ko makalimutan eh. Kay importante biya kay si Vlad pod sa kuha. Gitawagan ko ni Vlad kay mauli daw siya kay kwao na niya iyahang lola. Dalo niya sa ilahan. Sumoto nga nagkaistoryahan na yun may ni Vlad sa phone. After sa mga nahitabo, karon pa na ako nakita ang jolly side ni Vlad. Mas surprising pa man ang karon kaysa iyahang mga surprises sa kwa before. But na, past na to tanan. Happily married na ang bayo. Pero ako, sige ra gihapon nga ginapasakitan. Sa moto nga ako siyang gisugat sa airport og nidiretso mi silahang balay. Gimingaw ko niya. Niwa lang gihapon niyang lawas. Laki man gihapon siya manamit og laki sad maglakaw og di man magkembot-kembot po. Pero di lang nato patingogon kay adto ta masangit si Hantingo.
Nag-take og leave ato mga 4 days para kuyugan si Vlad sa iyahang mga asikasuhon. Thankful sad ko nga di na kayo hectic akong schedule atong panahona. Gitreat pa ko ni Vlad og pampagwapa kay mura na daw kog na ay polo kaboka na. Bisan dili siya. Wala lang jud na tagad akong buhok og medyo taas na pod. Namasad ko'y kwarta para ani unta jud. Pero wala lang jud time. Nagpa-overalls pa paminduha. Go kaayo ko oy basta libre. Nagpaputol pod ko og buhok. Mga above the shoulders yan. Nagpa-highlight sad ko para daw new look ug makakita na kog ikapuli niya. Pero dili ni pang move on ha. Pero bet budjud nako ang short hair. Feeling guwapa ko. Suliton da na mo iyahang bakasyon kay talay sa daw siya makatreat nako. Sa moto nga pagabuntag ana, sayo kay ko gitawagan sa bayot kay magpakuyog siya nga mag-process sa mga papers sa iyahang lola. Daghan may gatuan ug medyo nadugay pa siya sa balay kay nagkiistorya pa man sila ni mama ug papa. Okay raman gihapon sila. Ug hangtod nagkuha na may police clearance. Pag-abot mo didto, maayo na lang gani kay gamay ra ang tao. Pero na ako'y na familiaran nga nawong didto sa police station. Pero nakalimot ko kung na ko siya nakita. Ug sa dihang naa na mi diadto, gibiyaan ko kadali ni Vlad para magkuha siya og police clearance kay siya na may next. Dayon, nikalitan tog pangutana ang pulis nga kung ako ba daw tong naa sa bar. Nakulbaan jud ko. Daan paligi ko. Nakita na jud may lagian niya. Sa bar pa jud. Di jud ko gusto machismis kay kebaw ko nga kuyog sila ni Alex that time. Ug I know nga kakita jud siya kung unsay nahitabo dito. Ug syempre ni deny ko. Ningon ko sa pulis nga bag-o lang ko dito na lugar. Syempre bawal jud. Basig ipakalat no niya ang nahitabo. Nara ba diri ang uyab ni ate nga gitrabaho. Maabot pa noon kay ate ang chismis. Niingon pa ang pulis nga same konomi kaayog nawong ug buhok para kunoy gilahit. Pero ni deny jud ko nga ako to. Dinungutana pa ng pulis kung say ngalan ako. Ug nangayo pa sa kong number. Maayo na lang gani kay nabot si Vlad ug wa jud kadayon ang pulis ug kuha sa akong number. Dali lang minahuman. Pero pagawas na mo, nakit-an pa nako si Alex. Nag-holding hands pa jud mi ni Vlad. Na-smile ko ni Alex pero wala siya may smile back sa kuha. Ug dito na ko na-realize nga kutob na lang jud mi dito. Balik as a stranger. Dagan kong nahimong realization that time. Wala man sad unta ko'y plano nga tagdon siya kay naa si Vlad sa akong tapat. Wala biya kay balo si Vlad about sa kalandian with Alex, pero craving ata ko ismile niya that time. Nakauli ko sa balay mga past 8 na. Time to take rest tungod sa kakapoy. Nagwash lang ko din nag-ilis tayo niligid. Lamig sa paminaw nga nakahigda na jud ko. Ug hangtod mga 11 PM na to. Nakamata ko kay nagsigi og vibrate akong phone. Ako na din nahigdaan maong dali ra kay ko nakabantay. Unknown number ang nitawag sa kuha. At first wa pa nako gitubag. Syempre gadwa-duha ko. Unknown good ang number. Wala may manawag na kog mga 11 PM. Ting tulog namang gunaan ako. Pero ako na lang gihapong gitubag. Kaya kung nahuna, pasig si Vlad to. Basin na ay tuyo sa kuha. Pero nakabangon jud kog ahat sa nitingog. Sure ko nga si Alex to. Pero nabantayan jud na ako nga hubog siya. Sumato nga minaog ko, miadto ko sa ubos nga CR namo. Kaya di ko gusto nga madisturbo silang mama o papa o silang ate sa kong kwarto. Giinan ko ni Alex nga after all daw sa tanan,
dali ra daw ko nakakita og lain nga kahuli. Motong medyo galagot ko og nasakitan sa to. Ako siyang giingnan nga how dare you Alex. Ikaw may naunsa after sa nahitabo. Yunsa man lang ko nimo. Kibiyaan lang ko nimo galing. Human nimo nga giparausan ay hapa ka niingon nga mahimo na day kang amahan. Irresponsable man kay ka para kay Shaynoy. Tubag si Alex. Nga gusto man sad nimo, diba? Diba giganahan ka? Mas giganahan man gani ka. Ayaw deny Chloe. Isulayan lang na ako kung mobigay ka. Pero wa juday ko masayo. Kay nibigay man ka, diba? Hindi na ako na siya sayo. Sayop ni mo na. Grabe kasakit pa eh. So gisulayan na di ay ko niya. Nganong wala man day na ako na-realize. O lahera jud kaayo ang pagmahay. Pero ako siyang giingnan nga ayaw jud kog sulaye Alexander. Ikaw may nisulod sa kong kinabuhi. Wala na ti kahilabte. Nagpakahilom na ko. Pero nisulod kag balik sa kong kinabuhi. Nikatawara na si Alex ug niingon nga dili ako Chloe ang nisulod sa mong kinabuhi. Nakalimot na ka. Nagbulag ming Shane tungod nimo. I think you deserve kung unsay nahitabo. Pasalamat gani ka na hatag nako imuhang gusto. Grabe kayo jud. Unsa judi ay iyahang paglantaw sa kuha. Tungod siya mga words, mas nisakit ako ang kasing-kasing. Wala ko mag-expect ng ani di ay ang hantungan sa tanan. Grabe kasakit kaayo nga mahulog sa bitag. Balos lang badyod niya ang iyang gibuhat. Sumato nga nibalik na ko sa kong kwarto ug didto gipagawas ang tanan akong kasakit. Unsa maday ko ka makakasala sa akong past life nako nganong ing animan ang mahimong balos. Sakita jud kayo. Di nako deserve ang ing aniwan. Nagbinuotan man ko. Ug hangtod nakatulog na lang jud ko kinila. Pagkaugma ni text na sana si Vlad sa kuha nga magpakuyog daw siya. Pero may balibad ko, kaya ako siyang giingnan nga galain ako ang paminaw. Pero ang tinuod, maulaw ko nga matubang ni Vlad og nilang tanan. Kay hubag kayo kumata. Ug wala jud ko gisharean ato nga tayo. Bisan kang bing. Kay every time mauna-unaan nako ang mga gipangistorya ni Alex. Sakit kaayo og makahila ko. How much more pa kaha kung mag-share ko kung unsay nahitabo sa mong pagtawagay ni Alex. Sa mga to nga after ato, gidi-activate na ako mga SOCMED accounts. Nagpadayon ko sa kong kinabuhi. Lisod kaayo magsugod. Galisod ko gihil sa kasakit. Ni-text ko ni Bing na di na mo hisigutan si Alex. Nakasabot lamang pod hinoon siya. Nagpasalamat na lang pod ko kaya wala jud ay nagbunga ang nahitabo na mo. Sumoto nga nagpaka-busy na lang jud ko sa mong work. May gani na lang kay naa may mga project nga out of town. Mao nang nakarelax ko ug nakapalayo ko sa lugar kung aha ko dapitan sa sakitan. Sumoto nga milabay ang mga panahon. Ug medyo okay na ko. Dayon, naay ni text na ako. Unknown number. Mingon siya nga good evening Miss Engineer. Nangurog jud akong kaunuran dito ay. Kung kamot dali kayo nagsingon. Walay laing mo tawag na ako nga Miss Engineer kundi si Alex lang. Dayon ni text siya nga nihangyo siya nga pwede pa daw siya manawag. Ug pagkataod-taod lang naay nitawag sa kuha. Ug wala na lang ako kabantay,
nga natubag na nako iyahan tawag. Siguro marupok jud kayo ko. Kay naminaw lang ko sa iyahan tingon. Ningon pa siya nga thank you Miss Engineer. Ug dili naman sad siya hubog. Dayon nangutana ko niya kung unsay tuyo niya. Ningon si Alex nga gimingaw daw siya sa kuha. Og nikalitlag tulo ako ang luha. Ahaka. Gimingaw ko niya. Nangayo pa siya sorry kay hubog lang daw siya ato nga time. Katong daghan siya sakit nga mga naistorya sa ko. Baga aligi kay ba. After ko niya gisultihan og sakit, sayo na kaayo niya mag-sorry. Sorry lang batanan para siya. Enough na akong pagkamarupok. Kaugalingon na pod siguro nako akong unahon. Dili nako deserve ang masakitan pa. Og mas dili niya deserve hatagan og another chance. Enough na. Di na ko gusto madungagan ang kasakit sa kondukan. Sakto na ata akong pag-antos, no? Pero na, nganong sakit naman sad kaayo magparaya. Yes, confirm yun. Nga in love gihapon ko niya. In love ko sa lalaki, nga mo po'y hinungdan sa kasakit sa kondukan. Sa moto, nga nilabay na sad ang mga adlaw. Mga bulan to sa April, ni-file ko og leave. Ang plano nako kay mo relax lang sa ug magtabang-tabang sa moang karinderya. While nagtabang-tabang ko sa mong karinderya, nikalit lang ng ingon akong papa nga naa daw nangita nako nga kauban daw nilang Leo. Natingala pod ko kung kinsa o kinsa ra gud po'y masalaag didto nga gikan sa police station. Sa moto, nga niadto pod ko sa table kung aha dapit ang giingon sa kong papa. Og didto nako nakita si Alex. Og sa ko ang pagkakita niya didto, mura magnawala tanan akong kalago. Dihang nakita-an ako siya. Lahi ra jud di ay no basta in love na ka. Bisan pag unsa ka dako ang kasuko nga imuhang na feel. Mukalit rag kawala. Kung nana siya si muhang atubangan. Nagduduha pa kog duol niya nga mura bag kabalikon ko sa kong agi. Pero nakit-an ko niya. Sa moto nga ni duol na lang jud ko. Sa moto nga nagka-istorya may. Pero, as a customer lang jud siya. Nangutana ko niya kung unsa iyang orderon. Pero niingon siya nga ako na daw bahala. Nangutana pa na siyang papa kung unsa ko na'y paborito na ako ang pagkaon. Ambot ba unsa na say gusto niya? Unsa na sa ihan tuyo? Nga after ko niya gibastos o giistoryahan og mga sakit kay nga istorya. May gana pa siya nga moari diri sa moa og maki-close kunuhay. Wala lang jay hanaw silang papa sa mga binuhatan aning lakiha. Og after nako nakuha iyang mga orders, nga arang daghan na, murag magkaon og 5 ka tawo. Nilakaw ko og gibiyaan ako sila nga gistorya. Wala jud ko nibalik silahang nahimutangan og si Manang na lang akong gipahatod siyang order sa table. Then pagkataod-taod ana, ni dool pa na si Alex ako kay nangayog cellophane or sudlanan daw sa mga pagkaon. Kay i-take out lang daw niya ang sobra. Niingon pa na siya nga tawagan daw ko niya ug dili na daw nako siya ibla. Ako adyo na siyang gisipatan. Pero ni-smile raman sad na siya. Wala na jud unta ko'y plano nga makiistorya niya after sa nahitabo. Basig unsa na say madawat na ako nga sakit sa dughan. Kapoy jud maging marupok. Nakaginhawa na lang jud ko sa dihang nakita na ko si Alex nga nilakaw na siya. Dayon nagkaistorya paming papa. Og nangutana ko niya
Kung anong close silang Alex. Ingon si Papa nga permi di ay magkananan si Alex sa mong karinderya. Wala lang jud ko kabalo kay busy ko sa trabaho. Ningon pa na si Papa nga bagay daw ming duha ni Alex. Hahaka jud. Sumoto nga gigapoy jud ko atong adlaw. Pagagabi ana, naini-text na ko nga, "Good evening, Miss Engineer. Busy ka karon? Kita ta na." Ni isa jud akong kilay sa text oy. Kabalo gyud ko nga si Alex to. Ingon siya nga kuwaon daw ko niya mga alas 9 sa gabi. Pero ako siyang giingnan nga gikapoy ko og matulog na ko. Nangutaan na pa siya kung kanus-a daw nga dili ko busy ug manawag daw siya sa kuha. Sumoto nga gisigi siyag text og tawag sa kuha kay gusto na pud ligin niya nga makikita sa kuha. Dili jud unta ko mosugot pero mura gihadlok pa ko ni Alex nga kabalo daw ko kung unsay kaya niyang buhaton. Bisan galagot kay ko ni sugot na lang jud ko nga makikita niya para mahuman na dayon. Ako pa yung giset og place kung asa mi makita. Pero logi jihapon ko kay iyahang date og time ang matuman. Wa jud ko kasabot nga nung ani ko that time. Naay parts sa kong utok nga gaingon nga di na makipagkita. Pero naapoy usa nga gapush na ako. Pero ang mas worst kay ang gapush sa kuha kay mas dako og percentage. Maong gora na lang jud to. Kung pwede lang jud lagi mag-ilis og sim, gibuhat na ako. Pero dili lagi pwede tungod sa kuang trabaho. Dali ra kayo ang oras ug panahon. Ug time na para magkita na migbalik. Medyo excited ko pero at the same time, bothered ko. What if naay makailan na mo? Unsaon man ko sa mama siyang umaabot niya na. Feeling na ko mura kog ni sulong og gyera nga ako ra usa. Pero no doubt nga ni sulong. Wala ko tabangi sa akong mind ug wala pud ko pogi. Gi-follow na lang nako akong heart kung unsay giingon niya. Ang akong mind kay wala na jud ni cooperate. Ug hanto naabot ko sa gawa sa usa ka resort. Motoy place nga akong gipili para magka-istorya mi. I feel empty jud. O kasabot sa kong na-feel. Pitiful kay ko that night. Nagpahangin na lang ko para ma-relax ko. Wala na jud nay atrasan. Gusto unta kog space. I know nga wala ko'y sala pero feeling nako na ako'y gusto nga i-confess. Ug hangtod sa naabot na siya. Nag-smile pa siya nga naglantaw sa kuha. Mura man kog kahilakon hinuon ay. Another encounter na pud namo. Pero nagpaka-strong ko that night. Wala ko gahilak jud, pero deep inside mura ko gidunggab og kadaghan. Murag need na ko og hug nga gikan niya. Yes. In love jud ko. Pero sa sayop nga tao. Ulahin na kayo. Na siya'y pamilya. Maluoy ko sa kugmaon siyang anak. Dili na ko mapasaylo akong kaugalingon kung mabungkag ilahang pamilya tungod sa kuha. Pero before minisulod sa resort, nisulod pa na si Alex sa akong sakyanan. Wala day siya gadalag sakyanan o gibilin lang niya silang balay. Ang ihang smell, ihang warm, nga always na akong ginakrave every now and then. Nakahinumdom pa ko, katong gabi una, nga naay nahitabo na mo sa sofa. Ug maapod to nga night, nga nahibawan na ko, nga boros iyahang uyab. Ningon pa na si Alex kung pwede nga mag-dinner sa mi, kay gugutom daw siya. Nag-commute rabiya siya. Pero ako siyang giingnan nga mag-take out lang mi kay humanamang kugkaon. Sa moto nga siya na ang nag-drive o nag-take out o pagkaon. Hilom ra kay may hanto naabot mi dito sa resort.
Gipili na ako tong resort kay medyo duol ra sa moa. Limited rasad ang makasud tungod sa pandemic. Wala man sad may garom kay nagpabook lang ko og cottage. Siya ra bisan diri na apay makailana mo. Sa mo tong miadto na mi sa cottage nga ko ang girintahan. Siya ang gadala sa mga foods and drinks. Samtang gakaon siya, nag-open lang ko isa ka beer nga kan. Og hantod sa nahurot na ako ang isa ka kan, og medyo init na akong feeling. Og confident na ko kaayo nga moatubang niya. Confident na jud ko nga tubangon siya. Nangutan ako niya kung unsa man ang amuhang istoryahan. Dayon na ngayon siya sorry sa iyahang mga gipang istorya atong hubog siya. Ni okay rapod ko. Ingon pa si Alex, nga fair naman sa diba? Before katong sa hotel, ang reason kung anong gabulag mini siya kay tungod nga hubog sad ka. Karon, mag-apologize ko kung unsay nahitabo katong hubog ko. Ni-smile ako. Nag-thank you si Alex. Nag-sorry na pud siya. Kaya nakonsensya git siya sa iyahang gibuhat. Ito bagrapod ko nga okay ray. Kalimtan na lang to na to. Ito bag si Alex nga salamat engineer. Cheers. Nangutan ako nga para asa man. Nito bag si Alex nga I'm getting married na. Gusto lang ko nga mag-celebrate kauban ka. Isa na naka-achievement para nako ang makapangayog pasaylos mo. Murad kog nalanay oy. Minyuono na judi ay siya. Sakita. Ni congratulate rapod ko niya. Ug nag-cheers ming duha. Sa moto nga nangatawa na sad mi. Then nag-inom. Ug gusto na ko nga mahubog din that time. Gusto na ko bisan sa kadali mawala ang kasakit nga ako ang na-feel. Dahil nakahurot kog duha ka kanya beer ug medyo tipsy na jud ko kay dali raman kay kumahupo. Panalagsa raman jud ko moinom ug di jud ko ano. Tiningon si Alex nga balhin tag room Chloe. Tugnaw naman dali. Og iyang gihubo iyang jacket ug isuot sa ko. Pero ako siyang giingnan nga cottage naman ako ang gibayaran dere. Mamauli na lang ta. Ningon si Alex nga bag-o pa ganita dere. Wait sa. Og nilakaw siya. Ug habang galakaw siya, lami na jud kay ihila. Murag di na nako mapugngan akong luha. Ug nigawas jud. Anong gusto po man nako nga magdugay me karong gabi unader? I hate myself. Sobrang marupo. Pagbalik niya, gidali-dali na kog trapo kung luha sa kuno. Ingon pa si Alex nga, okay ra daw engineer. 10 hours lang daw. Og curfew naman go daw. Nakugiinan siya nga gamita imuhang connection sa. Nikatawa ko og wa na jud ko sa kong puot ani nga time. Tungod sa ilimnong makahubog agad. Ningon si Alex nga dali lang sagud ta. Mag-celebrate sa ta. Kadali lang gud. Ako siyang giingnan nga basin mahibal-an missing asawa. Ug maopaw jud ko. Pero ni-smile na siya. Ug giaga ko niya padong sa room nga iyang giingon. Lord, last na lang jud ni. Promise. I feel so sorry that time. Garabi na jud kaayo akong gihimo. Pero I can't say no man jud. Na jud ay time nga ready nimo akon ang tanang kasakit. Ready ka nga mo take risk. Bisan kay balo kang risky just because you love someone. Bisan ka balo kang sayop, you will go with the flow na lang. Selfish na akong selfish. Ug bahalag inon ko nga manggubay og relationship this time. Promise.
This time lang jud ko magpakasayo. This night lang jud. After aning tanan, mag-move on ako ug magpalayo na siya. Pag-abot na mo sa room, giplaster pa namo ang mga foods. Pagkataw-tawd ana, na-feel na lang nako iyahang mga bukton nga nagakos na sa ko. Grabe na shoot kayo. Og he-kissed me. Dahil na-response ko. Hangtod sa nagkalalom na. Namalayan na lang nako na nakahigda na ko sa bed. Wala na isa nina. Naghubo na. Ug perte na namong kiss. Ug for the second time, nanasay nahitabo sa mundo. Kabalo ko nga sayo. Dakong sayo, pero wala gihapon ko karigaran. Nganong naabotan mi sa point king ato. Feeling na ko uhaw kay siya. Ako man po. Thirsty kaayo. But he was the one I crave for. Nawasan ko sa kong kahubog na ako. Naghigda namin doon. Nagakos pa ko niya. Dayon, niingon na sad si Alex. Nga I'm sorry. O ginayhinay nga nitulo ako ang mga luha. Instead of thank you, naka-receive na sad kog sorry niya. Dan gitrapuhan niya akong luha. Daningan si Alex nga, kabalo ka. At tong first na to nga encounter sa bar, naka-feel na ko something different. Nagpakaluoy pa ka ato nga time nga hilabtan ti ka, pero wala na ko gipuhan. Girespeto ti ka ato, Chloe. I feel sorry sa ko mga gipang-ingon sa imuha. Pagagabi ato, di ko katulog. Naghuna-huna ako nimo. Nagbalik-balik pa ko sa bar pero wala na ti ka makita dito. Nawad-an kog pag-asa nga magkita ta para mag-apologize unta nimo. Hangtod sa nakita ti ka sa birthday si mong ate. Wala ko sabot kung sa'y na-feel na ako atong gabiuna. Nalipay ko nga nakita ti kagbalik. Ug nakabalo ko kung aha ka nagpuyo. Nangita ko way para i-reach ka. Para mo ingon og sorry. Happy ko with you, Chloe. Lahi siya. Lahi siya sa uban. Katong time sa police station. Wala din ko kabalo nga mo dahil to si Vlad. I thought imo hatong boyfriend. Nisulay kog tawag nimo. Pero gi-block naman ko nimo. Kabalo ko nga dili ti ka uyab. Pero nasakitan ko. Sakit kay nga makita ka nga naa sa laing lalaki. Isulay kog text og tawag nimo. Ikadaghan. Pero ginablock jud ko nimo. Gusto na ako nga kuyog lanta permi, Chloe. Permi pa ko moadto sa inyo ha. Pero wala ko'y courage nga mangutana kung asa ka. Hantod sa nagka-close me si mong papa. Sa imong papa ko mangutana kung aha ka dapit, Lord. Ug imong papa ang gaingon nga si Vlad to ang kuyog nimo sa police station. Naulaw pa kayo ko. Naghilak ra jud ko while nag-istorya si Alex. Dan gikuha ni ako no. O gikisan akong forehead. Pero wala jud ko itingog-tingog adto. Ingon pa siya nga gusto lang ko makabalo ka. Nga first time pa lang ti ka nakita. Na in love na ko nimo. Dili na ka mawala sa una-una. Ang akong kamot, akong heart, akong soul. Kay always craving nimo. I love you, Chloe. I really do. Pero ako siyang giingnan
Pero minyuono nakaal. Wala hinaan tanan. Pero nitubag si Alex. Pero kung willing ka nga to be with me, pakasalanti ka. Sumoto nga ningon si Alex nga andam daw ko niyang pakaslan. Nahapak dyan ako ihandughan ba? Nana sa daaning iyahang mga banat, unya sa ulahe, maghilak na sa ta. Ako siyang giingnan, nga gago jud ka no. May gana pa ka nga mag-joke sa mga situation, nga nag-cheat na ganita. Ningon si Alex nga wala daw siya ga-joke. Hingon pa siya, nga nalingaw jud ko si moha nga reaction ganiha Chloe. Diadto na ako no feel, nga love jud di ay ko nimo. I'm sorry again, Miss Engineer. Nitubag ko niya nga, confident ra jud kaayo kal. Pagtarong daraba. Ako adyo nang gikose iyahang kilid. Nitubag si Alex, nga kanus aragod ko ga-joke ba. Sakita sa kong kilid ay. Ako siyang giingnan, nga karon di ay. Ingnagod ko nga ga-joke ra ka. Di bi ako ganahan nga mag-assume. Pero ningon si Alex nga wala siya ga-joke. Og iyaha kong gikakos. Huwag ako siyang gipangutana, how about adtong giingon nimo nga you are getting married na? Nitubag si Alex nga, I'm getting married to you na. Ikaw ang ako ang pakasalan. Kana ko musugot ka. In love na ko kaayo nimo Chloe. Murag dili katuuhan, pero maunay tinuod nga ako ang na-feel. Nitubag pud ko niya nga, how can I trust you? Tinud anay ba jud na? Basin ga joke lang jud ka. Nangutana si Alexander sa kuha kung unsay buot pasabot nako. Ako siyang giingnan, nga months pa man lang gud nga sukad nga nagkita ta ug nagkaila ta. Sure na kasi mohang na-feel para nako. Al, dagko na ta. Usapod, naa si Shane atong time sa tong first encounter. Na in love ka na ako while in a relationship ka ni Shane. Posible ba na? Pero nitubag si Alex nga, sure ko sa kong na-feel para nimo Chloe. Maora na'y akong ika-assure si mo. Ako siyang giingnan, ngon saan ako pagtuoan ng imuhang assurance ay. Di man nga bag-o palantaga kaila. Dayo nag-I love you si Alex sa kuha. Pero ako siyang giingnan, nga pasabtaligi ko kung nganong na in love ka na ako, nga naaman si Shane sa imong kinabuhi. Imposible kayoan. Dayon giingnan kong Alex nga, 6 months pa lang mini Shane, nahibaw-an na nako nga ka-cheat siya sa kuha. I don't know if mutuo ka, pero tinuod na. Iyang best friend niya si Dane, bago pa lang minag-uyab ni Shane, babag na si Dane sa mga relationship. Sige mig-away ni Shane adto tungod kay always man naga-report si Dane nga naa daw ko'y kuyog nga babae, bisan asa, pero dili tinuod. Gaduda na gani ko nga gabasin ga pabayot-bayot lang si Dane. Kaya nga nung siya may mangitagway para magbulag minto. Then after ato, nagbakasyon si Shane, kauban si Dane. Pero I love Shane that time. Maldita lang jud. Pero matinabangon kayo siya.
Gitabangan mi niya sa recovery ni mami katong na-admit si mami kay giatake sa kasing-kasing. Siya ang nahimo nga private nurse ni mami kay busy man mi tanan. Nagkauyab mi the day after nga na-okay na si mami. Smooth lang kayo ang mga relationship. Gi-introduce ko niya siyang pamilya ug siyahang gay nga best friend niya si Dane. Love na ako si Shane ug love pud ko niya. Mo nang nadyo nahitabo sa mga. Kay active kaayo si Shane. Siya ang ikaduhan nako nga seryoso nga nakarelasyon. Ingon siya nga ikalima na daw ko niya nga uyab. Pero I don't care kung ikapila ko. Dawat na ko siya. Sa mo to nga pagka 6 months na mo, nakabalo ko nga ga-cheat siya sa kuha. Na ako'y nakita nga picture niya nga kauban niya iyang ex sa usa ka kwarto. Sugod atong hitabua, nangayo ko space niya. Pero wala siya ni sugod. Nangayo siya pasaylos sa kuha. Kay si Dane daw ang ga-invite atong iyahang ex. Ug wa daw siya kabalo nganong naabot dito iyahang ex. Hubog daw kuno kayo siya. Ug hantod nga nawala akong love niya. Every time nga naay mahitabo na mundo ha, lahi na. Wala na excitement. Wala na love. Gisulayan ako nga makigbulag niya, pero dili gyud siya mosugot. Moadto pa na siya sa kong apartment nga gipuy-an ug mangitag way para lang naay mahitabo namo. Wala man pud ko nga ga-take advantage iya magipang buhat. Pero naagi mahitabo namo kay gina-threaten man ko niya nga magpakamatay siya. Kanunay siya nga magpakaluoy sa kuha nga di jud daw lagi may magbulag. Love daw ko kaayo niya. Pero dili lang kausa, kundili ikadaghan na nako siyang nasakpan nga nag-cheat sa kuha. Ug katong nahitabo na to sa bar, nga ato tag hotel, iyang best friend ang gaingon nato. Pag uli na ko sa apartment ato, naa na siya gatang sa kuha. Gisagpa ko niya, og nakigbulag siya nako kay cheater daw ko. Pero sa tinuod lang, nalipay ko ato, kay siya na mismo ang nibuhi nako. Mo nang thankful kay kunimo adtong time. Di na jud ka malimtan after that day sa hotel. Nakonsensya ko sa kumang gipanulti ato. Ulahin na nako na-realize nga sobra na day ko. Naghilom lang jud ko nga naminaw ni Alex. Then nangutana ko niya about sa pagboros ni Shane. Pero ningon si Alex nga dili daw siya ang amahan sa gibuntis ni Shane. Ingon pa si Alex nga nakahinumdum ka tong reunion sa alumni. After tika natod sa inyo ha, gitawagan ko niya. Moto nga tayong magiinan ko niya nga ako ang amahan sa iyahang gibuntis. Nakikita ko niya para maklaro na mo. Nangutana ko niya kung pila na ka months. Ingon siya nga 3 ka bulan na daw. Pero sa kong utok, gahuna-huna jud ko. Kaysa akong nahinumduman, 5 months kapina nga walay nahitabo na mundo. Ug hangtod sa gi-confront na nako ang best friend ni Shane, nga si Dane. Ug hangtod sa nitug-an si Dane sa tinuod, nga ang papa daw sa giboros ni Shane kay kadtong ex niya nga nasakpan nako nga kuyog niya sa kwarto. After siyahang magipaingon sa kuha, nituon ako niya nga dili siya ang amahan sa giboros ni Shane. Pero di gihapon ko katuo nga love na ko niya. Ako siyang giingnan nga what if panandalian ra ng love ni Moal? Wata kabalo ugma or the next day ba? Wala na na. Ingon si Alex nga,
Hapit na ko malapas sa kalendaryo, Chloe. Para sa mga desisyon o mga padalos-dalos lang. Sure kay ko sa kung na-feel, Chloe. Why not i-try na to? Pero wala man po ta kagi pressure. Hatagan ta kag isa ka bulan para magunahon na. Dili tikas sa mukon. Walay tawag, walay text. Tubag ko niya, what if dili mag-work? Ingon si Alex nga, mag-work lagi na, Chloe. Salig sa ko ha. Unsa ni mo pagkabalo if dili nato sulayan? Kung dili ni mo sugdan. Kabalo ko nga galipog pa ka. Pero nitubag ko niya nga, what if dili jud gani? What if affection lang ni ako ang na-feel para nimo? Or what if affection lang sad nang na-feel nimo para nako? Bag-o lang yun taga ila. Ug kabalo ka na. Dili sayon ang mo-decide. Dahil ingon si Alex ako nga. Sure kay ko sa kong feelings para nimo, Chloe. Unta mo sugot ka nga sulayan na to. Kung dili siya mag-work within a month, sulayan na sad nato pagka next month. Sa mo to nga ni okay na lang ko niya ug ako siyang giingnan nga maghuna-huna sa ako. Ningon si Alex ako nga I love you, Chloe. Pero ni-smile ra ko niya ug dili pa nako umuingon og I love you too siya. Ug after sa taas-taas na mo nga istorya, naanasay nahitabo sa mua. Pero this time daw, dili lang ni basta palami, kundili, palami na nga naay feelings og na I love. Nakuli ko sa balay ato kay mga 5 a.m. na. Nidiretso ko sa kwarto ug ako ang gipahuway ang kalibog sa kong nahuna. Naglaom ko nga inigmata nako makadecide nako. Pero naabda na lang og semana wala hapon ko'y desisyon. Gimingaw na ko niya. Og tinuod jud nga wala yun siya nagparamdam sa kuha. Walay text o walay tawag. Pero naa siya'y pa-flowers o mga surprises nga ginapadala sa balay. Ginalingaw na lang nako akong kaugalingon sa trabaho. Pero di yun ko mahimutan. Pagka 3rd week na, dito na ko ni sumbong ni ate about sa mua. Ingon si ate sa kuha nga, try lang good kong mag-work ka. Total, di man po na marriage iyahang proposal, di ba? Kitagaan na kanyag time nga magunahon na kung love ba ni mo siya nga tinud-anay. Pwede raman ka nga mo back out dayon kay di man na marriage contract inyuhang permahan. Ang inyuhamang love sa usag-usag. Dayon paggagabi ipod ana, ni share pod ko nilang mama. Ingon akong papa, nga ako pa ni Monak, ayaw palagpasa ang grasya kay maunay ni dool nimo. Bahala ka. Ug di ka, basig magmahay ka sulahi. Kanira bang nasobraan sa kapilian, maadto sa mga pinilian. Ingon pod ako mama, nga nak, di man iha, di nakabata. Pipila na lang katuig mula pa o naka sa kalendaryo. Wala ko nagkulang og panghimangno ninyo ni ate nimo. Pag ingon lang gud be kung plano na ba nimong magmadre tungod anang imuhang pagkapilian. Naay-al nga buotan o. Sige jud. Maadto jud ka sa mananap og batasan nga moray kamahayan nimo. Sumoto nangutana ko sa kong mama o papa kung unsay angay na kong buhaton. Pero ningon akong papa, nga ako ra daw bahala sa kuang desisyon. Pero medyo natauhan jud ko.
sakto sila. Sumoto nga pagka-morning ana, sayo ko nga ni duty. Gitawagan pa nako si Bing og nangayo sad kog advice ikaniya. Og sayo maradyod sila advice. Nga pwede daw namong sulayan. Total, wala daw kuno'y mawala nako kung mosulay ko og relasyon. Pagka alas 12 sa udto ana, giatol jud nako nga lunch break ug ako ang gitawagan si Alex. Ikadaghan pud ko nga ni dial og nitawag niya. Pero wala man niya natubag dayon. Murag busy siya. Ug hangtod sa gitubag na niya. Pero murag nakulbaan jud ko. Grabe jud akong heartbeat kaya ang nitubag sa pikas nga linya, babae man. Babae ang nitingog. Murag lain kaysa akong paminaw. Daghan na dayon ang nagdagan sa kong utok kung anong babae ang nitubag. Nakamata ko sa kalawom sa kong pangunahuna, dihang nangutana ang girl sa kuha kung kinsa daw ko. Nitubag pud ko nga na si Al. Nadungog na lang nako sa pikas linya nga gitawag niya si Al. Taod-taod ana niingon si Alex nga gimingaw na kanako. Pero ako siyang giingnan nga kinsa tong bayi Al. Nitubag si Alex nga iyaha daw ang igagaw. Nagpatabang daw siya nga magpahakot sa iyang mga gamit. Kay mobalhin na siya sa amo ang balay. Og nikatawa pa yun siya. Nangutana pa si Alex kung kinsa kuno'y naa sa kong nahuna. Ako siyang giingnan. Wala man. Naligi mo diha. Wala kay work. Nitubag si Alex nga nag-leave ko 1 week. Mobalhin ako dere. Later na ko magpa-blessing if makadesisyon na ka para ma-appeal atong relationship sa mablisingan. Ningon pa si Alex nga I miss you na kayo. 3rd week pa man, naka-decide na ka. Tubag ko niya nga gusto ti kang makita. Kanus aman ang available ni mo nga time. Ningon si Alex nga anytime daw available siya para sa iyahang prinsesa, which is ako. Ako siyang giingnan nga tonight na lang. Okay ra? Nitubag si Alex nga pwede gani nga karon dayon. I love you kaayo, Chloe. Nitubag ko nga I love you more. For the first time, nag-response ko niya. Pero, nahilo man siya. Siyang giingnan, napakadiha. Ngayon si Alex, nga usa bago daw be. Murag na bungol ko kadyo. Pero ako siyang giingnan, wala. See you na lang tonight. 9 p.m. ha. Same place gihapon. Nag-thank you ra si Alex og nag-I love you so much sa ako. Sumoto nga naka-decide na jud ko kung unsay akong buhaton. Og sigad na pod ang bahala sa tanan. Gadali-dali jud ko nga ni pauli para makapangandam. Nagpagwapa ko syempre. Para dili halata nga grabing pulaw-pulaw og hunahuna before naka-decide. After na ko nag-ilis, ni-text na ko ni Al na pwede na ko niyang kwaon dari sa balay. Pero na-reply si Al nga naa na daw siya sa karinderya nga paabot. Pag-abot na ko dito sa karinderya, nabdan ako sila nga gaistorya. Padong nasa diay sila nga manirado ni mama. Kay gipananghira naman ko ni Alex nilang mamagpapa. Nangadto na may. Ako apang gilingi si Alex o ga-smile pa siya. Nangadto na dayon may sa iyahang sakyanan.
ug dali kay ko nakasulod. Ningon pa si Alex nga gwapa daw kuno kay ko atong gabihuna. Nag-thank you rapod ko. Ug naapagid siya pa-bouquet of flowers. Grabe jud kaayo nga sweet kaayo si Alexander. Siya pa'y mitaod sa kuang seatbelt kay gusto ligi niya nga pagsilbihan daw ko niya. Kay prinsesa daw ko para niya. Dahil niingon si Alex sa kuha nga dili na lang daw may mga to sa resto nga among gisabutan kay mag-close kunog 11 p.m. Unya, gamay ra kuno kaayo mig time para mag-istorya. Ako ra po siyang giingnan nga siya na'y bahala. Dayon nipadagan na siya sa sakyanan og nag-take out ng mig foods og ni adto me sa iyahang apartment. Ingon si Alex, nga dari na sa taas akong apartment ha. Alas 9 kape naman god. Dugay kayo tong take out. Basin maabtan tag curfew sa gawas. Maayo dere kay safe ta. Ako siyang giingnan, nga safe ka. Dahil ni katawa ko. Di man kayo dako iyahang apartment. Pero limpyo kayo. Unya, medyo na-intriga ko kung ikapila na kaha niya gidala si Shane dere. Sumoto nga nangutana ko niya. Ningon si Alex nga ikadaghan na daw. Nangutana pod ko niya kung nakaadto na ba siyahang balay si Shane. Nitubag si Alex nga wala daw. Sumoto nga nangaon may og enjoy kay me. Nag-reminisce na sad ko sa kaagi na mo from first up to now. Grabe kayo kung kaagi with this man. Pero karon, nana siya sa akong atubangan nga nagpaabot sa akong desisyon. Pag human na kaon, nag-open na sad mig ilim na. Nami sa may sala. Gilibot na ako ang panlantaw. Gamay na lang sad ang mga gamit niya sa iyang apartment. Murag wa pa jud niya nahakotanan. Ug wawa, napayoy foam nga nakasandig dito. Gituyo baka niya nig paulay. Grabe kaayog mga plano si Alex. Sa motong ikuha niyang foam o gilatag sa salon. Igo lang may gatutukan na sa kesame. Di na ako mabaling akong atensyon sa lain kay walay TV. Dayon nagpa-music na lang siya gamit iyang phone. Para daw makuhaan ang kahilom sa palibot. Dahil nangutaan na si Alex kung nakadecide na ba ko. Ako siyang gingnan. Nga sure na ba jud ka about your feelings? Basig ako na say mag-assume ra. Wata ka balo mo kalitrag abot imong ex dere. Maupaw na jud ko ani. Wata ka balo basin love pa day nimo si Shane. Pero ni katawa lang si Alex ug niingon nga wala na daw siya feelings para kang Shane. Ug wala daw na usabi ang feelings para nako. Dayon ni kirig jud ko kaya hang gigunitan ako ang tumot. Dahil ako siyang giingnan nga di ba ingon ka nga sulayan nato. So sige, ato ang sulayan. Ningon pa si Alex na basig na pugos lang ka. Ihatagan ti kag usa ka bulan para magunahuna. Pero 3 weeks pa biya karon. Ako siyang giingnan nga dili ka. Idi postpone lang sa nato ni karon. Dayon iyaha kong gibira. Ug iyaha kong gikakos. Ug nagpasalamat siya. Dayon nag-kiss na minto. Kiss nga ma-feel jud nimo ang love. Ngayon si Alex, I love you so much, baby. Nito bago niya, nga di naman ta ang ayan anang baby Aloy. Cheesy ra kay na para nato. Ito bag si Alex, nga okay. Then love na lang. I love you, love. Dayon ni okay ra ko sa love nga tawagan namo.
Then ingon pa si Alex nga ingnon daw na ako siya nga stop kung gusto ko nga magundang me sa iyahang gibuhat. Mo na isulti niya while iyahang kamot padulong na sa kuwang ubos. Hang akong tubag ning mo na ako. Di na jud ko makatubag kay halos di naman gani ko katingog. Sakto kayang desisyon sa kinabuhi. Ikalipay sad sa kong mga parents ang tagaan ko anak ug tagaan among parents ug ako. Deserve na ako nga mabisbisan. At least dili na friends with benefits, di ba? Hananay label. Pero atong gabi una, pisik-pisik lang sa syempre. No? Kay bag-o pa me. Wala pa yun sa plano nga magkaanak min duha. And pagkahuman na mo, ningon si Alex ako nga I love you love. Lami kay sa paminaw nga dili na I'm sorry. Kundili I love you na. Nag-I love you more pud ko niya. Huwag ko siyang giingnan nga magpahuway sa ame kay gikapoy ko. May 26, 2021. Naging kami. Sukad niya nagkauyab me, wala gipakya siya ang mga surprises. Kada abot na ako gikan sa work, consistent jud ang flowers nga gikan niya. Pero talag sarap mi magkita kay busy sad kayo siya. Ug ako pod kay busy kay naay mga gipang apas na project. Pero wala jud na nakaapekto sa moang relasyon. Laban lang gihapon. Gipaila-ila na nako si Alexander sa akong pamilya as my boyfriend. Gipaila-ila po nako siya ni Bing. Ug grabe jud daw kay abi niyag sa afam na lang daw ko mahalin. Hapil po ni Vlad. Ug happy na daw siya kay finally gibarugan na daw nako nga naka-move on ako siya. Ma-feel nako ilang happiness nga para nako nga naa si Alex sa akong kinabuhi. Then pagkabulan sa June ato, ni-decide na mi nga moadto sila para formal nako nga mapailaila niya sa iyang parents. Holiday man sad to. Og 2 days lang sad mi didto sila kay napud may mga trabaho. Nakulbaan pa kay ko kay basig dili sila ganahan sa kuha. Ningon si Alex nga mag-relax lang daw ko kay dili daw mga unog tawo iyahang parents. Sumoto nga nabot mi sa ilaha. Nisulod mi silahang gate o gisugat migdako kay nga smile siyang mama. Welcome kay ko silaha. Di naman day kinahanglan nako nga mag-acrobatic silang atubangan. Kay wholeheartedly man ko nilang gitawan. Dayon gipaila-ilan ako ni Alex, siyang mama. Gaandaman pa mig pagkaon siyang mama, pero murag dili gid sila hilig magluto, kay mostly mga pinalit ilang sudan. Nikaon ko kay nakafeel na sad ko kagutom tungod siguro sa kataas sa biyahe. Then samtang katabi-tabi mi siyang manghod, ni Dool ihang mama sa mga. Ningon ihang mama nga magminyo na daw mi para magkaapo na daw sila. Daghan pa dyan may istoryahan ni tita. Naabot pa mi sa mga baby time ni Alex. Like hilig daw siya basketball. Unya umuhilak basta mapildi daw siya. After nagka-istorya ni tita, nakig-video call siya kay Aika. Ug gipaila-ila ko niya. Lami jud kaayo sa pamate. Nga dawat ko nila. From heartaches gikan kang Vlad to overloaded nga blessings karon. Thank you kayo kay kan. Pagagabian na kami nga naghikay og panihapon. Nagamit jud akong cooking skills kay prito ra man sa di ay ang nahibal-an ni Al nga lutoon. Mo dayong fast food ang madali kay di day kabalo muluto. Expert lang siya mohiwa og mga lamas. Sugora na lang. After na mo nagluto, timing sad nga nabot iyang papa.
Dayon gipila-ila din ko sa iyang papa. Butan sad kay iyang papa. Bisan sa nawong di jud kahadlukan, lahi kay nangao na dayon mi. In fairness, salinon kay ako mga niluto sa baba sa family ni Alexander. Except siyang mama, kay limited ra ang mga food intake niya. Then pagkagabi na ana og ting katulog na, happy kay ko kay finally sa iya akong kwarto natulog. Siyempre tapad mi. Pero, walay nahitabo ha. Kay tuwa sa dito natulog yang manghod kay every time uli daw siya sila ha. Ato daw siyang kwarto matulog ihang manghod. Nakontento na lang sa may sa hikap-hikap. Nasulit jud namo ang 2 days nga naami sila. Pero wala joy na hitabo sa mga. Sumoto nga ang mga simana nga abi nako nga di mag-work among relasyon. Pero naabot migmans. Always gihapon kong naay mga surprises nga madawat gi kaniya. Grabe gyud kay siya mag-effort. Usay maabot ra sa kontrabahoan og i-surprise ra kog kalat. Ug si Ate Grace nga kauban nako kay support pod kaayo naman duha. Ang Alexander nga abi nako istrikto pero sweet di ay kayo. Ihadjud kong gikaligo og sweetness og love. Ug bisan unsa pa siya ka busy, dili yun niya malimtan amo ang mansari. Ug syempre di yun mawala ang palami. Permi yun namo ng buhaton. Ug tinuod jud di ay, once makatilaw ka, kay maadi ka. Samot naglami mo dala. Motong nakatuon jud kog lantaw sa mga sites. Aron makabalosad ko kung unsaon pag-level sa iyahang ka-expert. Daghan jud kog nasulayan niya. Napay pa-handcuff. Napay pa punishment si Alexander sa kuha. Every mag-day off siya, nagyun may siyahang balay kapuyo. Sa moto, nga milabay ang mga adlaw ug panahon. Ang amo ang first ever Christmas day together kay unforgettable kayo. Sila kami nag-celebrate og Christmas, dayon sa mo ami nag-New Year. Nag-exchange gift kami. Ug ang funny thing is ako ang gift sa iya ha, kaya ko ang Andes. Itong giuli niya sa kuha nga nabiyaan sa hotel. Pero naghatag pud ko niyag formal na regalo. Mura jud kog na influence siya ha kay gasigig katawa. Di jud ko na siya makalimot nga grabe din yung simot-simot ato mong dugay niya na uli sa kuha. Dayon pagka Valentine's Day, excited kay ko nga ni mata og nagpaabot siyahang greetings. Pero naabot na lang og gabi wa jud ko'y nadawat nga greetings gikan niya. Gipaabot pa man unta nako iyang greetings before ko mo greet niya, pero wala. Gisapot jud kayo ko pa. Maayo pa si Vlad kay naka-greet nako pero siya kay wala jud. Og hangtod sa naka-out na lang ko sa trabaho nga wala sa mood. Suya kay ko sa akong mga kauban sa work kay naapay pa deliver nga bouquet o flowers. Special occasion kaayo pero nalimot si Al. Naglagot kay ko. Naghipos jud ko og nigawas na. Sa dihang na ako sa portahan sa may X nga padong sa parkingan. Gitawag ko ni Ate Grace kay gapatabang siya. Ningon si Ate Grace nga pwede bang sakuan na lang siya mosakay kay dili daw siya sugaton karon. Sumoto nga gitabangan dyan na aswat ni Ate Grace ang box kay dako yun siya. Pag-abot namo sa kong sakinan, gi-open nako ang likod para mapasulod dito ang box kay di man madala sa backseat. Pag-open nako, kay nitulo jud og kalit akong luha ba. Puno og mga balloons, chocolates ug teddy bear ang ako ang car. Dayon ni kalit lang og tunga si Alex. Ingon siya nga Happy Valentine's Love. Nagkasinabot yun sila. Dayon gihag nako si Alex.
Swerte na lang man jud kay ko ni Alex. Ma-feel yun na ako nga safe jud ko basta kuyog na ako siya. Og never ko niya gipa-feel nga magsalo sa bisan unsa og sa bisan kinsa nga nagpalibot niya. Dayon pagka birth month na ako, medyo okay na ako ang schedule. Napay pa birthday photoshoot ko ato. Kay dapat daw memorable akong birthday. Og syempre, sagot ni Mayor to. Nakahanda na ang tanan. First time na ako ngin ato kabongga akong birthday. Sa karinderyara na mo giheld akong birthday celebration. Lami kay sa paminaw nga naa na dito ang pamilya ni Alex with my family. Medyo daghan jud akong mga gift nga nadawat. Apil na dito kay Al syempre. Di jud mawala iyang birthday presents para nako. Og the most memorable jud ay nga birthday. Kay nag-propose nako si Alex sa ko ang birthday. I know sa'yo pa kaayo but wala na daw may nagkabata. Dapat daw sugda na namo para dakog agi. The most unforgettable speech yun nga gikan ni Alex nga hantud karon ginapaminaw na ako o ginalantaw. Dili jud ko magsawa. Nangatawa pa na silang mama kay emotional sad kaayo ko ato o gitabangan ko gila. Og syempre, yes jud ako antubag. After the celebration, dito siya natulog sa mua. First time sa ko ang kwarto. Sa ako na jud nga kwarto. Ningon si Alex nga ipa-open ang iyang gift nga gihatag sa kuha. Excited sad ko nga mo-open no kay dako-dako sad biya nga gift box ang sudlanan. Nagpa-video pa ko ni Alex ato. Pag-open ako, isa ka steel toe ang nasa sulod. Grabe. Na-appreciate jud kay nako. Iyahang regalo nga para sa kuha. Ingon pa si Alex nga pagkaugma daw, mamalhin na may siyang balay. Og di nako dapat mabalaka. Kay nananghid na siya sa kong mama o papa. Dayon nahitabo na sad, ang ganahan nako nga mahitabo. Another jumping on the bed na sad ang nahitabo. Sobra kayo kanindot akong gabi ato. Malay baday na ako nga makafiancé ko gwapo na, responsable pa kayo. According sa mga katigulangan, nga na daw nimo masukod ang mga challenges kung mag-ipon na mo sa usa ka balay. Kay first month pa lang daw sunod-sunod na nga away inyong magian. Pero thankful kay ko. Kay wala man sa hinoon may dako-dako nga away nga nahitabo. Usahay ko mangluod ko, dili ra ko niya tag doon. Pero magluto siya og foods nga paborito nako. Bahala daw dili kay perfect ang timpla. Basta with all his love kay naa dito. After sa gamayng away, makatilaw jud ko og lami na punishment. Munong usahay magpasuko-suko na lang jud ko. Bitaw. Ganahan jud kay ko nga mag-reminisce ug maghuna-huna kung aha may gasugod. Kung unsay sinugdanan sa mong love story. Dili lang sa kong past, apil pod siyang past. Og karong August 2022, magpakasal nami. Pero civil wedding lang sa, kay busy pa kay Minduha sa work. Maybe by next year, church wedding na siya. Nagpuyo na may isa sa kabalay. Dili lang to niya balay, kundili balay na daw to namo. Ug kanunay lang gihapon siya nga naay pa-surprise ako. Walay kabaguhan. Ug mas ni samot pa man gani. Ug gipaspasan na poday na mo gihimo kay apurado na kayo among mga ginikanan nga gusto na nila makakita og apo. Ug para kang Alexander, to my love. Since nakailate ka, since naabot ka sa kong kinabuhi, I cry a little less.
ug love a little harder. Ug always na kong naka-smile. Tungod kay nanakas ako nga. My life is better right now. Dili ko makadecide kung ang best part of my day is waking up next to you or going to sleep with you. Wala ko'y laing ikasulti pa kundi thank you ug I love you very much, love. Ladies and boys, mga bay o mga inday, dongon. Sana all.